Sumbungan sa katawan. Atong oras mga higala alas 11:32 sa kamutuhon. Welcome sa itong programa Sumbunganan sa Katawhan. Nilama si Biana Balansi Patas, Power 102.1 DYRY RFM. Sumbungan sa katawan. Ato nga pagpangay katahuran sa atong station CEO Sir Burley Ruiz, atong station manager Ma'am Linda, ato assistant station manager Sir Jeff Franz, ato mga Ruiz Brothers, DJs and staff, sa atuang ang mga pinangatik paminaw kini si Carlo. Okay, listeners, and this is Power 102.1 DYRY RFM. Basta RFM, ayos. Sumbungan sa katawan. Nanukad ta diri sa may poblasyon Mabinay, Negros Oriental, maayong kabuntagon sa ato ang 32 ka mga barangay, sa ato ang sikbit nga mga lugar, maayong kabuntagon kaninyo. Diri sa may barangay Mayapusi, maayong buntag. Usa sa ato ang mga topiko karon mga higala, may tungod sa ato ang munisipyo. Kaganina ra gyud bago ra gyud Vince. Oo. Nga kini si Bibi mga higala, iyaha nga giharas ko ang igsuon. Unya mura po sag sikinsa sa aside ana mga higala kung mahinumduman ninyo sa nilabay nga tuig, giharas bukuan niya Vince. Di ba? Dito ta sa kuan, dito mi sa munisipyo mga higala, giharas sad ko niya. Ya paganing gipalo ako ang kamot mga higala. Unya instead nga tagaag disciplinary action sa ato ang pinalanggang opisyal, sila ni Django, anay tabo mga higala, gitagaan pa manog abogado ni Django si Bibi. So wala gi justisya nga mahitabo. And then karon na pod kaganina nakuha na to ang video footage mga higala, ato alang ni ma-play by tomorrow wins para nga ma-cut na to tanan nga dili na siya taas kayo ba para dali masabtan sa to mga kaigsunan. Kaya daghan man nga mga kaning taas magkayo ang video. So ato aning ma-play by tomorrow at the same time ato ang post ni karong hapon ang iyahang reaksyon. So diha makita nimo mga higala nga dili lang kay kami nga pamilya giharas ani. Katapusan nga mga kaigsunan nato nga mamuli ay gikan sa laing mga lugar, ihaning pabalik-balikon. Ihaning pabalik-balikon tagaag usa ka requirements means dayong mo lakaw ang tawo, mo balik mo hatod sa requirements, ihanap pong tagag ikaduhang requirements means dili na lang usahon. So ani nga senaryo mga higala, hasol kay sa mga tawo unya napay sa mga pakapin nga istorya nga dili pud siya gusto ba nga maulian og tagalaing lugar ni ato ang lungsod. So grabe ang pangabusar ani nga klase nga tawo. Sumbungan sa katawan. Pero ang pangutana ngano nga nagpadayon man ni nga pangabusar. Tungod kay gibuhi man siya sa ato ang mga pinalanggang opisyal para mahimong tigharas sa mga tao, disgusto sa mao nga opisyal. Sumbungan sa katawan. Asa naman ang atong demokrasya ani sa ato ang Mabinay? Wala na ba tayo katungod nga mutingog ani usag-usa nato? Sumbungan. Kay kung makitaan kang mutingog ka against, opposite sa mga pangunahuna aning atong mga pinalanggang opisyal, dayong ilahang pangharason. Sumbungan sa katawan. Mao na ba ni destinasyon nato mga higala? Mao na ba ni ato ang papel Kapalaran. sa lungsod sa Mabinay nga daog-daogon ta og mga tao nga mga binuhi og politiko? Sumbungan sa katawan. Nya imagine ninyo mga higala, ang ako ang igsuon gani regular employee, pero anang haras mga higala kining job order. Kita nimo? Og unsa ang ilaha nga mga pangubuso diri sa tuwa nga lungsod? Sumbungan sa katawan. Pero naabay opisyal nga nitapdaan ni mga higala mas gibuhi manoon. Sumbungan sa katawan. Usaran ni si Bibi sa mga gipangbuhi nga mga hayop diya sa munisipyo mga higala. So ito ni i-play by tomorrow wins Yes, para mas madunggan mayo. ninyo og unsa kinaiya nga klase nga tao ni.
Sumpunganan sa katawan. Ingon aning klase nga gobyerno ang atoa mga higala. Sumpunganan sa katawan. Sa laing bahin mga pinangantig paminaw, ni ang ato ang kagahapon no gipanaog sa pag-asa ang signal number 1 sa ato ang Negros Oriental Winds karong adlaw mga higala lift out na ang maong signal number 1 apan base sa pag-asa mga higala ang ato ang Negros Oriental maka-experience lang gihapon og mga ulan-ulan, taligsik, ulan tungod sa ato ang tropical depression mga pinangantig paminaw. So ato alang nga pagpaabot sa ato mga kaigsunan nga hinahinay lang sa pagbiyahe og na dili man importante ang mga lakaw, mamalihog lang ta og dili lang ta mo lakaw usa. Unless og importante ang maong lakaw gid mga higala. Ilabi na kani paingon sa bais nga area. Oo. Likaya na to mga landslide, amping Oo. gyud mo. Oo. Kunya sa to ang makiigsunan nga gapuyo sa mga daplins kasubaan, igmat gyud mo no panay na panahon sa kagabion basi palit nga mo bunok ang ulan, Oo. nya mo kusog ang baha. So kinahanglan nga safety first na. Sumpunganan sa katawan. Managigon na to mga higala. Sa atong oras de alas 12:37 na sa kamuntuhon. Balikan di karon be. Sumpunganan sa katawan. Isgutan na na igsoon nimo be. Sumpunganan sa katawan. Mga hiling kapag pangalagad, pang gobyerno, pang pribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katawan. Magsigi sa guan mga higala no. Magsigi og sagit-sagit si Bibi mga higala nga asa na kuno ang patas ug balanse nato. Tanawa. Pero katubitang ni adto kun nimo didto, asa magpatas balanse nimo ato nga time, diba? Maigo ra man kang Kusog kay ka mo claim og asa ang patas balanse namo. Dayong sa imuha nga part. Dili ko nimo pasudlon sa Pantawid office nga dili man ta na ikaw tag-iya diha. Part mami sa tag-iya diha kay taxpayer mami. kunya ang As a tuyo media, nimo ato Carl ato nga time is magkuha ka sa lista master list ra sa mga girlisan sa beneficiary. Oo. Para nga mapaabot na to sa mga kaigsunan nato nga tuas kabukiran nga apil sila sa lista. O wala sila maapil, dayong atong ma-mention tong na mga pamilya bins mga dili angay mo apil, din napatay time nga mausab ang mag-grievance na sistema. ato ang mapahibalo sa Pantawid nga ma'am naay Anong kabus kaayo nga kinanglan tabang ug tabang din na may kini okay ra magdili ni sila kadawat. So ingon na nga senaryo ba ato siguro untong mga kabos gyud nga makatilaw gito sila gyud tabang sa gobyerno kay mo man ay purpose sa gobyerno. Tinuod. Pero unsay nahitabo mga higala, di ko pasudlon ni Bibi. Unya karon mo claim siya mga higala nga iya ko nang isuon dili ko no pasudlon diri sa istasyonan. Wala may issue sa isuon dagway. Di ba, Vince? Nabay ni ari ko na. Oh, na daw isuon ni ari niya diri. Unya dili daw pasudlon sa istasyonan. Wala may issue sa iyang isuon. Unless karon ato isyuhan ni. Sumbunganan sa katawan. Aside ana, kung ikaw mo'y na-issue, ikaw mo'y ari diri. Kay kusog makakay mo isog-isog diya, bidali ko no sa istasyonan ko no, be tanaw na to imo ang kaisog. Sumbunganan sa katawan. Oh, kay tawgon naman minimum mga bayot, imuhang tawgon ako isuon og bayot. Kay namas imuhang puder. Bidali ko no dire, kay di ka mo ari bayot ka. Sumbunganan sa katawan. Oh. Wala tong tikaro na, bot alauna bi ha. Og di ka mo ari bayot jud ka. Sumbunganan sa katawan. Kay may raman ka mo isog si imuhang puder, kay naa man imuhang opisyal diha. Magsalig man ka kay naa nang kawatan diha. Sumbunganan sa katawan. O panay nangulipon sa mga tao sa mabinay. O panay kapobre sa mabinay. Deng ikaw, silduhan ka, aron nga ikaw may muhara sa mga tao. Nga kontra gusto sa imuha nga amo. Be, isog man dagway ka. Dali ko na istasyonan dire. Bantay bitag magbinayot ka diha. Sumbunganan sa Ayaw na binayot kay nga bangisog ka ganin, nagakurog-kurog pa man gani kas video.
Kanang isog di na makurog be. Pero gapay isog-isog ka kay gakurog ka ga uyog na imuha nga bil. Subot pasabot nga talagsara ka mo kuan means ba kana ba makakumpronta gani? Kumpronta. Oh. Nga mo sukol. Nanan mo kumpronta sa mga taong dili manukol. Muna nga sayunon na ninyo ang tawo. Bantay bitag di ka mo ariron dire be. Dali dire kay isog man ka, di ba, Vince? Asa ka kitang Rambo nga, mingos Rambo nga sulong mo mga kontra. Si Rambo gina mo sulong? Isog mas Rambo. Oh, asa ka kitang Jeric Rabal nga mo siya mo'y sulungon, Vince, dili. Siya mo solo. Siya gi mo sulong. Cesar Montano. Di ba, Vince? Fernando po. Oh, Scardo mismo. Sa minita mong Cardo, Vince. Siya mo sulong. Fernando po. Lito Lapid. Oh. Muna yung manulong. Ah, bekaron. Kay dili man maayo mga igala nga imuhang palito ni mga tawhana, Vince ba? Pero kung og dili po nimo gud ni salumo ni mga tawhana, mabusar. Mabusar mga pinagantig paminaw. Ila mo kung tan-aw god. Mura bag tan-aw nila wa tay mga kamot gani, Vince. Nga sayunon na nila og palo. Nalimot man ni mga tawhana ba nga pariham tang gitagaas Ginoo og kamot. Oh, bantay bitag di ka mariro abot alauna bi mahuman na lang mis programa bi. Baby ayon di kang bayot kang dako. Sumbunganan sa katawan. Ayaw ana. Oh, at least gutan iso ni mo na. Sumbunganan sa katawan. Pagpatrivia pud ta mga higala. Kinsay pangalan sa babaeng na paangkan? Sumbunganan sa katawan. Kinsay pangalan sa babaeng na paangkan? Sumbunganan sa katawan. Wala pa nailabot bi ah. Lain na nagisgutan ako bi. Sumbunganan sa katawan. Atong oras mga higala alas 11:44 na sa kamuntuhon. Padayon ka muna minaw sa ato ang programa Sumbunganan sa Katawhan. Ato ang programa mga higala gatod kaninyo sa Ruiz Glass and Aluminum Supply para sa inyo ha mga glass, sliding windows, sliding doors, roll-up doors ug uban pa mga higala. Bisita mo sa may Ruiz Glass and Aluminum Supply. Sumbunganan sa katawan. Ala sa inyo ang mga tarpaulin printing available din mga higala. Ato ang photo developing, photocopy, riso, document printing, sticker, rush ID, valid ID, t-shirt printing, book binding, scanning, key duplication, lamination, temporary print numbers, lapida, available din mga higala sa Ruiz Glass and Aluminum Supply, Ruiz Print Shop. And aside ana, Vince, no, sa ato ang Ruiz Print Shop mga higala, nanatay ato aron nga bag-og yun nga machine, Vince, nga pwede na siya maka-duplicate o akaning plate number nga original plate number. Original gyud. Original siya pero dili ta kagama og number. Oo. Duplicate lang ta. Kay bawal magud og kuan mga higala, maggama tag ato agyon nga number sa plaka. In kaso og nawala lang in ang kaso inyong nawala, plate numbers Oo. nga iya sa LTO. En kaso nawala onya nawala siya and then inyuhara na siya o isyuhan o permit to Authority to print. authority to paint or print. Then dalon lang ninyo diri sa ato ang Ruiz Print Shop mga higala. Then pwede na ta maka-duplicate o plate number same sa original gid sa Vince. Embroidered gid Vince. Nanatay machine ana mga higala, embroidered siya nga man ka na maburot man ang numero. Ingon ana gyud mga pinagantig paminaw. Sumbunganan sa katawan. Aside ana no ato ang programa giatod kaninyo sa AC Water Filling Station, Annie's Groceries, Starring's Pharmacy, Andros Diner, and also sa mga nangita og pedicure, manicure alot mga higala, bisita lang mo sa Christian Rice Beauty Salon. Yes, mga higala no, padayon na to ang rebonding promo din ha sa kantidad nga 699 pesos, rebonding with cellophane for only 999 pesos, and rebonding with keratin for only 1,499 pesos. Kunya para sa inyo ang mga pedicure, manicure, alot foot spa, nail art, hair coloring, rebonding, hair mask, hair spa, no, Christian Rice Beauty Salon, bisita na. Sumbunganan sa katawan. Sir, ang akong tubag si
Kailan lagi ka, ma'am? Ma'am. Ha? Kailan lagi mo? Mo man guna tabo basta magdili magkasagad ra. Ano na ending. Sumbungan. So aretas mga mensahe mga pinangantig paminaw. Actually nangisog siya mga igalang ano kung giapil lang igsuon tanawag ka bugok ning klase nga lisuda ginuon istoryahon ng maba nga level nga pangunahon mga igala. Ang reklamo niya Vince nya ngano kuno giapil yang igsuon di bugok siyang dako mo man na imong reaction nga apil mo igsuon nganong apilon po nimo ko igsuon di ba giingnan man tikaw nga og imo hilabtan ako mga igsuon ako po hilabtan imo mga igsuon kay man na mahilabot imo igsuon pero imo maghilabtan kay igsuon man na manghilabot pod di ba be Kana bang isukli ra nato imong gibuhat? Di gihapon sa kakuha mga higala. Ngilngiga nga klaseng paunaw na mga pinangantig paminaw. Sumbungan sa katawan. Bali ngilngiga mga higala. Imagine nimo, pwede siya manghilabot kung may igsuon, hindi niya pahilabtan niya mga igsuon. Ikaw ko na ibasa ana, Vince. Kuha na siya, biblical mo na. Biblical na siya. Ug sa imong Gibuhat, itanom, mo po na imong anihon. So Unya- mas maayo wala ka gabuhat og daotan, so wa puy daotan nga mobalik nimo. Anya, manang dako kay question ba kay naman po ni sila prat mga higala. Kani noon demokrasya man punta. We have our own rights and freedom to express our own opinion. Part na sa ato ang opinion. Pero if magguba ang reputation kamo nga frat, then inyuhan na nga rights pod. Pero kini siya, ako lang padangat sa mga membro ba ninyo ba? Mas maayo og naamoy leader ninyo with clean hands. Sakto ba, Vince? Limpyo ang kamot. Kuha na siya og sa term pa na siya nga good example. Ang leader ninyo to dito sa munisipyo, eskandaloso, pikon, onya manumog og tawo, mangharas og tawo. Anyet kamo nga mga membro mo na gihimong leader ninyo? Sumbungan sa katawan. Totoo mo og miyon nga tell me who your friends are and I will tell you who you are. Samot na gina sa inyo ha. So ti may kinsay leader nimo. Makasulti may kinsa mong klaseng grupo. Sumbungan sa katawan. Kita ninyo inyohang sakto ba ng inyong leader nga putong? Pasalamat ra ko nga ako naman ko'y anak, magkadako niya ni. Buyag ug ako papilon ng grupo ninyo. Sumbungan sa katawan. Salamat po ko nga wa ko moapilan ng grupo ninyo ngano. Walay ayo inyong leader. Walay ayo. Sa tanang okasyon kung insakto ka nga leader, ding kabalo ka mo evaluate og ano sa ka pwedeng mangisog. Kabalo ka mo evaluate og ano sa ka pwede nga mo react. Pero inyong leader skandaloso. Sumbungan sa katawan. No. Skandaloso nga leader. Kanya maayo ka haron kamo mga membro. Granting nga mga maayo mo nga mga membro. Pero inyong leader, di mo kausap sa leader ninyo, di mo mag-ilis og leader ninyo, bisag unsa mo ka maayo, nonsense ra gud gyapon ang kamayo ninyo. Sumbungan sa katawan. Kaya ang kalibutan mga higala, usa ka organisasyon, usa ka institusyon, usa ka state. Dili ang mga daotan mo hinungdan kanong magunub ang usa ka lugar o usa ka institusyon. Kundili sa mga tao nga nagpakahilom. Sumbungan sa katawan. Kundili sa mga membro nga nagpakahilom. Sumbungan sa katawan. Dapat unta sa usa ka leader mga higala, kabalo ka mo kontrol sa imong kagalingon. Nagpaka-leader ka unya siga man day ka.
giunsa manas mga membrong na nauwat man po nimo. Sumbungan sa katawan. So kung, di ba, dili man ingong gi-underestimate nato sila mga higala, no? Pero the way they act, kanigong, di ba, muto, mantag ka nang gitawag, Vince, action speaks louder than words. Di ba, Vince? Sa Bisaya pa na mga higala, ang buhat mo'y pasultion. Ito ba, Vince? O sa laing term pa na mga higala, mas, Ang imong buhat mo ay magasulti Mati- sa imong gawi. Oo. mas Makita. saligan pa, Mm. mas mutuo pa ta sa buhat kaysa istorya. Kaya istorya, words can be fake mga higala. Pwede mo nang pikion. Pariharagon aning atuang nga mga pinalanggang official, Vince. Mingon, nahigugma ka sa Mabinay. Ilan ang atuon gud mga bukid ron mga higala. Magdala og bugas. Kay ipakita nila nga nahigugma sila. Pero hinumdumin nila, temporaryo ra na. Ayaw ipapalit imong kagalingon, imong dignidad sa 5 ka kilo yang itunol. Kay kung gipalangga pata niya sa una, o karon, din sa una ni saka na sila ang mga bukira. How come nga karon pa man sila nanaka sa bukid? Tungod kay ngano, nakita man nila mga tao nga nitalikod na nila, dili na mosalig nila. The only way nga mapabalik nila ang pagsalig sa tao nila, ilang ulog-ulugan pinaagis ilang mga dala. Muna kong gihangyo ato mga kaigsuonan nga mga kabos, pugong ra gyud taron. Di kita padanay aning mga panghatag-hatag nila. Kay kung ipalangga pata nila, dugay raw ta ni gipanghatag, nganong karon pa maning tuiga gasunod-sunod ilang panghatag. Pag sunod-sunod sa ilang panghatag, apoy gasunod pang picture. Dili ba pwede nga muhatag ta nga dili ra picturean? Nga ipamukha ninyo sa Facebook ning mga pobring mga naong nanawat og gipangtunol ninyo? Sumbungan sa katawan. Balo mo, mga naas bukid ron, wala man mo'y Facebook. Pero tuwan na mo sa Facebook, nangaingon mo mga uyamot, nga nang dawat og mga gipanghatag, mura ra bagyog unsa kadako ang gihatag. Sumbungan sa katawan. Nga, kwarta ra man gyapos, gobyerno, mga ilang giuli sa tao. Supposed to be, sa una pa na, giuli. Pero karon na lang gipang uli. Sumbungan sa katawan. Tungod kay karong Oktubre eleksyon naman mga higala, karong Oktubre filing naman sa Certificate of Candidacy sa mga politiko. Dili tumong nila, Vince, ang tabang nga muhatag silag bugas. Kini mga ato ang mga pinalanggang opisyal diri sa atong lungsod, wala ray labot sa laing lugar. Dili tumong nila, Vince, pagtabang, Vince. Ang tumong nila mga higala nga sa pagtunol niya mahinumduman nimo siya. Sumbungan sa katawan. Atong hinumduman mga higala nga 30 ka tuig na ni sinerbisyo sila, karon pa naghinahinay og saka og bukid. Sumbungan. Nganong karon pa? Sumbungan sa katawan. O na nga pugong ra kita. Pugong ra kita, muhangyo ta ninyo mga pinangatig paminaw. Sumbungan sa katawan. Daghan kaayo nga mga barangay ron, mga pinangatig paminaw nga ilahang gisubay. Kaya nga naman, kabalo man sila nga wala na trust ang tao nila, Vince. So ilang gibuhat mga higala, ilang ulog-ulugan og hatag, karaba, kanding, baka, pero with the expense sa gobyerno gyapon nato, Vince. Unsay sulti ni Vico Soto mga pinangatig paminaw? Alain kog basa, Vince, para nga makuha nimo. Mabasa nato mga higala, no? Statement ni Vico Soto, usa ka mayor sa Pasig mga higala, kay may issue man o iyahang statement sa iya mga proyekto. Gwapo kay mga proyekto dito mga pinangatig paminaw. Layo ra kining atuan diri. Sina dire Carlo, Starts sa dire sa una, Vince. dire sa or kanirang sa iyang sa account. babaw gyud Sa mismo. babaw. Kini news 5 ni Vince. Sa News 5. Okay. Oo, na din higing pira ng taumbayan
pera ng taong bayan yan Ah. mo na yung statement ni Vico Soto. Sige, Vince, Sa basa. mata pa niya, ito ang paliwanag ni Mayor Vico Soto kung bakit hindi niya ipinapalagay ang kanyang pangalan sa mga proyekto at programa ng Pasig City. So, sa Bisaya pa mga higala, sa tanang mga programa ni Vico Soto sa Pasig, mga pinangantig paminaw, dili ka kitag picture ni Vico Soto Or pangalan. or pangalan ni Vico Soto, mga higala. Mani katingalahan kay sumpaki man kay tuwa diri. Oo. Kay katapusan nga national nga program. Sakyan. Ang kunon man mga higala. Dayon Dayong ti- og nay manghatag og mga baka nga bisag wala sila labot, Vince, kay iyan na sa DA. Tuwa sila dito magpakaron inon sila nanlimbasog daw sa mga baka. Oh, og ikay nanlimbasog sa baka. Dili untay ingon anak kaniwang ng baka, di ba, Vince? Oo. Kay ikay man nanlimbasog imo ginayon kato mga tambok dagway mo ito siguroon. Mm. Di ba? Pero sakay naman. Kay wala may project tungod sa utang na to. Karon, sakay katapusang programa ni Chikiting sa Garbarya, Vince, sakyan. Dayong to ay mga naong, di mga ulaw. Wala To ay po sila mga pangalan. Dayong di pag yun makontento, mukuyog pag yun, Vince. Wala po Ha? sila maulaw no nga mo claim sila nga sila ang nag-follow up. Unya gibutang pa dito ang presyo sa baka. Unya ang mga baka is katunga ang presyo. Oh, Ang presyo mga higala dito nga gibutang sa Oh. ilahang amount sa mga baka nga gi-release is Oh. 39,900. Oh. Pero ang baka nila nga gi-release mga higala di gani kaabot og 15,000 murag itoy. mo ganin na siya. Pa-picture pa sila. Oh. So, karon mga igala, matingala ka. Ngay mo man ni ilang doktrina na to, Vince. Mm. Nga kada na programa dayong butangan dito. May sinunimo, daghang salamat, pinalanggang opisyal. Siya ra po'y nagpagamaan ng kuana. Siya nagpagamaster Pauline, di siya ra po'y gabutang dito, daghang salamat, pinalanggang. Naunsa naman tani. Karon, si Vico Soto mga higala, modern politician ni mga higala, wala iyang nawong, wala po niya nga pangalan. Pareha bag-pattern ni Duterte, Vince, di ba? Mm. Oh. Like atong sa Ang sa gisulti niya, Vince, atong tanawon mga higala, unsa yang tubag? Kay gi-question man siya sa media, Sir, Mayor, wala lagi mo mga pangalan, di man parehas mabinay. Oh, unsa may netabo? Dadre ang iyang tubag, Carlo. Kapag project ng LGU, bawal maglagay ng malaking pangalan ko. Kasi pera ng taong bayan yan eh. Bakit ako maglalagay ng pangalan ko? Ang ibig ko sabihin, wala tayong utang na loob sa mga politiko. Pwede tayong magpasalamat pero wala tayong utang na loob. No, sa Bisaya pa, Vince. Oh. Basta proyekto kuno sa ato ang Gobyerno. local government unit mga higala, Oh, bawal ang magbutang og dako nga pangalan ni Mayor Vico Soto. Ah. Matod pa niya. oh, Tungod kay kwarta na siya sa mga katauhan. oh. Unya ngano kuno nga magbutang man siya og pangalan niya no sa mao nga mga proyekto no, ang ibig sabihin ana is wala tay utang kabubuton sa mga politiko. Oh. Pwede tang magpasalamat pero wala tay utang kabubuton sa mga politiko. Kita nimo? Statement na ni Koan, Ah. Vico Soto. Kita Contradict sa ato din Contradiction gid sa mga higala. Unsa gisulti ni Vico Soto? Wala mamoy utang nga kabubuton sa mga politiko. Ngano man? Kay kwarta man na ninyo ang gigamit sa programa Oo. sa gobyerno. Ato man ang mga buhis. Pwede tang magpasalamat. Nga salamat sa imong trabaho. Pareha ra gud og naay mo hatod nimo og delivery. Salamat ha. Pero lain ato din Ah. kay magpasalamat scripted pa. Oh. Like atong sa bato pag-release sa amelioration, Carl. Ang ilahang media dito nanay gihanay nga mo ni pasalamatan. Istorya. Oh, parang Layo ignon nga kay gikan tinuod. nila. No, layo Murag uhaw ba? Kanay manggod ingon ani Carl, mga sinyalis manggod ni nga wala sila nahimo sa ilahang pagdumala. Mao na. Ilabi na sa ato ang pagbahig-bahig sa panudlanan sa ato ang lokal. Tinuod. Mao na nga nalukop na lang og pang ride on sa Ah. programa sa nasyonal. Pero lang tawa si Vico nga Ah. napahimutang niya og insakto ang panudlanan sa lokal nila. Oh. Wala na siya, ang tao na mudayig niya, mupasalamat niya, dili na siya mismo ang mo butang, mo plantada siya nga pangalan aron nga ma-recognize siya nga siya ay No. nagtigayon niya nga mao nga proyekto. No. Nga kung sa bagay gani Carl siya
ang iya nga gihimo tungod kwarta sa lokal niya dili sa nasyonal. Samot ta gidagway nila din Carl ug ang kwarta pagid sa lokal na pahimutang nila. Okay. Di ba? Wala na Ah. gani, nasyonal na, sila pa mo ride on pa sila anang project sa nasyonal. Ya si Biko, lokal nga fund nila, di papasalamatan, di ba? Oh. Sumbunganan sa katawan. So grabe, lahi kayo. Atong paminawan pag yun, Vince, ang report kabahin ni Vico, mga pinangantig paminaw, baling layo atong mayor dire. Pagkaprangka istorya lang ba? Baling layo Sa kabuton pa ni mayor ug vice mayor, kani pamilya, baling layo Balig yung layo Oh, ato ang i-play, Vince, para nga maklaro na to mga higala. Then balik ta ni. And then after no, ato ang ikuan, ato anya nga i-play ang kuan. Nata ito ang question of the week karon mga higala, no. Ang mudaog siya og t-shirt, sama ani among t-shirt karon. Yes. Oo. So ato ani nga Nice ra. na makita sa inyo ha. Oh, lantaw mo sa live para makita live, ninyo ang t-shirt. Oh. So mudaog siya og t-shirt, mga pinangantig paminaw, question of the week. So trivia question ni mga higala, kaya dali ra pud siya matubag. Kaya atong tumong ani nga matag ra man natin. At the same time natay moral lesson nga makuha. Ito pre. Top trending ngayon sa Twitter ang mayor ng Pasig City na si Mayor Vico Soto pagkatapos niyang mag-post sa Twitter ng mensahe para sa mga schoolers. Ito ang kanyang naging pahayag. Laging So lain na po ni ha, sa scholar gyapon Sa scholar na pod. Bantay mo sa atong scholar dire. Halos dili kakaon kay tapukon dito spring. Kay dili buyan ang mga scholar og dili ka istorya ning politiko para mahimo bang nay utang kabubuton ni mga scholar na to ba. Moninom dumi mga scholar ha, ang mabinay may budget gina sa Vince. Bisag kinsa pay opisyal diha, bisag si Arbot pay opisyal diha, bisag si Omega pang kawatan may ani Mudumala diha, may budget gina siya scholarship program. Kay part na siya sa ato nga programa sa gobyerno. Sa atong tiwason, Vince. daan na wala yung utang na loob kahit kanino, lalo na sa politiko, dahil pera ito ng taong bayan. Na-appreciate ko naman kapag may nagpapasalamat sa akin pero naiilang ako dahil di ko pera to. Mag-aral lang kayo ng mabuti, sulit na ang investment ng Pasig sa inyo. Kita ni mo, Vince? Mura sig niluhan o kanang pasalamatan siya kay dili siya. yang kwarta. Kay gadawat biya pud siya sweldo. Sildo. So to din he. Oh. Gaman pag script nga pasalamatan sila. Oh. Ayo, di na kita patuntuan ni mga tawhana. Pero lang tawa Carl sa patuntuhan usa ka tuig pagkapin nga paglingkod ni Biko, pero grabing Ay, resulta. grabe. Tanawa. Grabe resulta. Tanawa ning atong pagtingog mga higala. First pagani konsehal Roy sa council. Naningog ta mga higala, gaunota sa nilang konsehal Ruiz. Unsay nahitabo, ang mga tao ni unot pod ng mga higala, naminaw sila, naningog sila. Tanawa ron, di ba? Dili mapundo ning mga opisyal na to ron, kay ganahang mutabang kunuhay sa mga tao ron. Mantayin ninyo, dili maundang, di ba, Vince? Dili maundang, og tabang sila ron. Kay karong Oktubre, filing naman. Di, kita patunto mga higala, pugong kita. Sumbunganan. Bahala na to silingan, madala man dagway na siya. Pugong kita. Sumbunganan sa katawan. Pugong gini, maori gini ato Matod pa sa survey sa ako ang mga na hinabi Carl. Kay kasagaran amang gyud makanha lain-lain nga barangay ako silang pangutanon sa mga pila ka porsyento. Ilang estimate na naman lamang sa 10 nga to sa 20% ng ila. Awa na gyud. Ma-feel man nimo mga higala kay madto na gud siya bukid na gyud kayo. Ang bukid nga wala madto niya sa una. Adtuon na gud niya mga higala. Ano man sa tan-aw nimo kanang mga tawhana. Imo naman ang gidalo ang ilahang oportunidad sa una, Vince, nga makadalan og insakto. Matagaag saktong oportunidad sa panginabuhi. Pero tayong takatuig wala nimo baliki. Wala nimo adtua. Unya karon nga tagilid na ka, ding usa na ka mo adto didto. Ding dagaan nimo bugas. Sa imong tan-aw madala nimo na mga tawana. Mungisira na nimo pero dili nila nila malimtan ang 30 ka tuig nimong pagharuhay-haruhay diri sa lungsod. Tuwa ka zumagiti gapuyo. Napagani ko yung nahinabi Carl nga naisityo. Laing lugar.
naisityo Carl nga ihag yung ipasalig kuno nga si Rohon yung kuno ni sila anang lugar nga sityo. Matamigo murag kaila pugwana. Migo na to na mga igala. Amigo na to na mga igala. Siya, Ha? ako gipasalig Oh. din sa ako sa mong sityo DJ. Si Rohon yun na mo na siya dre kay pagkadugayan na namong gaantos aning among dalan og tubig din he. Imagine nimo mga igala, ilaha nga propaganda ron, mga kapitan na lang gud taon nang muawha mo pasalamat niya. Mm. Supposed to be ang taong pasalamat. Tawo. Pero wala na. Yahan na lang yahang mga alipuris na lang. Livelihood niya. Oh. Kita nimo mga pinangatig paminaw anya natin mga sa livelihood ron ato ilahang form. Mm. Paki-fill up lang ninyo ang form kay kuha na siya kaning part na siya sa bayanihan act as one. Ikaduha nga hugna mga igala nga mataga makadawat ang mga livelihood wins ba organization o hinabang gikan sa nasyonal. So same record yapon 5,000 mga igala, 3,000 ang cash. And then ang maong mga groceries sa remaining 2,000. So gikan na siya sa national mga igala ang ato ang LGU ana igo lang na siyang nagdawat mga pinangatig paminaw. So pilapin niyo na nga mga form ato ang auhag no ang mga wala pa yung mga association pag appeal mong mga organization o association kay ang tabang sa ato ang national mga igala ato ang gobyerno pinaagi sa association dili siya individual. So kani siya kay grant bangon ni siya wins, wala ni siya gapas og sukli. Grant ni siya. So anan napita kinahanglan gid tang mamembro og mga associations. Pero ato lang hangyo sa mga associations nga ato lang gihangyo ang mga livelihood staff nga ayaw og idoktrina ninyo sa inyong mga membro nga ang usa ka livelihood ang tagiya ana ang inyong amo nga nagbayad naghatag ninyo 4,500. Unya, ang mong mga kwarta magigamit pagbayad ninyo, natulon naman po na ninyo, no? Na ako ra magpakaon ninyo inyuha nga mga anak, anang mga kinawat maguna sa butsabton mga igala. Kay wa man na hagu even. Kinawat na mga igala, part na siya sa korupsyon. Pero gianad ra man ko tag pangurap diri mga pinangatig paminaw kay samas giyon ni Vince, kawat dinagko, kawat diri sa tunga, middle class. Asas ginagmay mga igala, Kawat, katapusang baka, kawatan mga ni. Manang wa gyud rason nga dili mapobre ang mga katawhan sa Mabinay. So, Kay tanan nga anggulo kuha man. So, Mapatubig. Wala, Di ba, wala Carl? tanan. Mabalas graba, oh, mapaminteryo, proyekto, karsada. Wala, hurot mga igala. So dito ang question of the week mga pinangatig paminaw nga mudaog siya og t-shirt. So congratulations sa inyo sa last week nga winner. Yan na nakuha yang t-shirt wins. So ang question mga igala, basic lang nga question dali lang siyang matubag labi na gyud sa mga kuano. Labi na gyud sa ato ang mga hilig og luto. Mga inahan, labi ng mga helper gani wins, helper. Yaya. Oo. So, taas-taas nga answer, pero may mo mamabaran ninyo ha. Labi na sa mga naas panimalay karon, nga may nang luto. Pag mahimo Carl, iusan na lang nato sa Facebook Live nato ang atong mga answers. Namatay texter na to. Napatay texter po no. So, samtang nagluto sila, naminaw sila na to karon. So, simple ra kayo ang pangutana mga igala. Ang pangutana nato karon is onsay pamaagi mga igala nga maghiwa kag sibuyas nga dili muhalang imong mata. Onsay sikreto nga maghiwa kag sibuyas Bombay nga dili muhalang ang imuha nga mata. Kay maghiwa gud ka Vince. Oo. Muhalang gid imong mata. Magluha ka. So unsay sikreto ana mga pinangatig paminaw. So i-text lang ninyo sa ato ang text line. 0975-181-6082. And also, pwede po ninyo ma-answer sa ato ang Facebook Yes, Live, pwede sa kayo. ato ang Power Space 102.1 Space R Space FM. So ang sweeto ani mga higala, siyempre katong hilig kay luto, Vince. Katong managluto. Sabi mga to ang mga katabang sa ato ang panimalay. Nagi na sila yung mga sikreto mga higala. Kay everyday kinalan mo muhiwa mo jud ka na. Di ba? Labi na no, mga utanan po nato diha. Unsay sikreto?
nga mo Dili siya mo kuan. Mo connect sa imong mata ang kahalang sa sekreto suka. nga maghiwa kag sibuyas Bombay nga dili Muhalang muhalang ang imong imuha nga mata. So i-text lang ninyo sa ato ang text line mga higala, and for the winner mo madawat niya ang ato ang RFM t-shirt. So in kaso po mo daog no kaning atol ra ninyo na apo mo inyong lakaw diri Tuyo sa lang ato dere. ang, Okasyon lang, lungsod, okasyon. para nga dili mo madak-an. Ato ding i-recognize itong mga Facebook Live Yes, viewers, sige, Vince. Go Carl. ahead, Vince. So watching with us live si Toto Freddy Escudero and also si Aiza Aurelianos Galpo watching live here in Mabinay Hardware. And also good day mga DJ, mga orako untag cell number ninyo if pwede from Villasol Bayawan. Ato ang call line 0967-694-9747 o 0975-1816082. So, kuha na lang, phone book na lang din ha. Ni TC Daniel, happy listening. Ni Sunshine Nabahar Villo, God bless inyong program DJ Carl and Vince, thank you. Ni Rex Muarez Jr., hello. Mga DJ, good noon, watching here. O, taga-asa mga. Daryl Kulan-Kulan, go, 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 thank you. And also ni Samani Mialin, good noon, DJ Carlo. And ni Bernalik Hadis, great ni ayahang mama, Nina and Papa Virgilio. Sa tanan niyang mga silingan diri. God bless DJ Carlo and DJ Vance. Thank you so much. Sila mga tubag diri mga higala no, mag-usap og bubble gum. May inusap nimo kada adlaw. So kada adlaw, may inusap nimo. Unyang Baby Tizon kadugay og kada adlaw ko usap magluto. bubble gum. Pagkamuto usap ng bubble gum. Salamat sa mensahe. Dapat uban diri mga higala. Kanon nimo ang uban. Oh. Musamot na noon. Musamot na noon, ha? O kanon nagduman. Na may mga umang answer di mga higala, no? Daghan kay mga answer, and then ato ning usahon ron, Vince. Panitan ang maong yes, panitan man gid siya. Panitan man siya, pero by the time nga panitan nimo murag dili pa na siya muhala. Kung panitan nimo siya, unya wa kay himuon pag slice nimo, halang gyud na siya. So unsay himuon nimo while gapanit ka ga-slice ka, nga dili mo halang ang imuhang mata. And then ang bagay ni sir, mag-eyeglass, may in-eyeglass. Pero usab ya das protection kay ang kuan magud niya ana, once by the time nga imo siyang hiwaon, nasi mga gagmay nga mga moist siguro. Gani ba molecules ba sidlit ba murag pat gid na sa iyaha apat gid na siya. And then maigo imuha nga mata muhalang muluha-luha ka. Magamit og eyeglass may ina-eyeglass nimo ana kada adlaw. Sir, inayon og hiwa. At tiwason gid. Tiwason gid ni mo kay. Muluto man ka. So kani mga kuan nato ron, yaning naay mga mandugluto ron. Sito nila sila. Nanay mga himuon sila nga mga sekreto nga dili gyud nga mo connect sa mata. Hiwaon sa tadtaran, sir. Siyempre tataran. Asa na iwaon mo kamoto? Iwaon kamoto. Siyempre sa tataran gini siya kuano. Sir, butangan og palito sa puspuro, ha? Nanay mga ingon ani, we? Yeah, hapon na. Kada sibuyas butangan palito sa puspuro. Yeah, hapon na. Puspuro, kumulan mga ingala. Pero salamat po no sa iyang ideya. So maglingiw-lingiw pag slicer. Bisang mulingiw ka, muhalang gina siya. Bisang mo ana ka Vince ba? May hiwa ka Vince? Mulingi kasi wala mga higala. Muhalang gid siya. Muhalang gid siya. So balikan lang nato ang tubag ron mga pinangatig paminaw. Padayon ta sa ato ang issue. Sumbunganan sa katawan. Sa tong oras mga higala, alas 12 G's naman. Pero kung man ka-aris, baby, isog man nagawin ng tawhanan eh.
Kanya kulo maitlog lagi. Sumbungan sa katawan. Ayok pakuluan na itlog ni mo di abi. Gaulat minimo dire. Sumbungan sa katawan. Oh, asa naman karon? Sumbungan sa katawan. Apa mga nanad magug ka og kana bang pagharas og tao ba? Kay og imuhang poder kay giproteksyonan kag politiko, bi sulay ko nog ari diri bi. Oh, di ba lagi ka hilom man ka lagi kayo lagi. Oh, basin na yung mga kailan baby, pabala to. Sumbungan sa katawan. Sumbungan sa katawan. Ay ra tong dala tong sa isuon nimo gilakgak kay wala naman do. Ha, lakgak gani mga igala. Di naman to ka sukol kay imong yatakan tong lalom ato, wa naman to. Oh. Mo na nga, wagi bunga kay gilakgak man. Sumbungan sa katawan. Paita na no? Sumbungan sa katawan. So gawlat ta mga pinangantig paminaw kay siyempre yahamang pagawas nga isugid siya. So di magid angay tang patulan ni mga ingon ni mga igala pero usahay god nanglan mo tunog putas lalo mga pinangantig paminaw kay mabusar man god. Sumbungan sa katawan. Ano bang mga butang mga igala nga dili na to naon ra god ng tabi nga tanang panahon atua. Onya aside ani nung kining tawhana mga igala, gibuhi ni siya sa atong pinalangang opisyal. Aside ana Vince, to apa pod siya ilain pag binuhi Vince nga mangharas gud gyapon tao. Kini indication ni mga igala nga ang atoa nga lugar wala na isaktong demokrasya. Morga buhi Ha? na guns. No. So ko gusto ra bata nga masigi tayong unani. Muna mangyo mininyo. Mahining naminaw ni ato mga kaigsunan. Kining mga tawhana mo ni gahatag na noon o trigger na to mga igala nga karong eleksyon magkahiusa kita kay kami mo'y mangulo og papawa ani mga animala. Sumbungan sa katawan. Walay lugar ni sa munisipyo Bins. Wala ni lugar mga igala. Magkahiusa ng tarong eleksyon. Kami may mangulo ani mga tawhana pangwaon ginato ni sila. Kaya nga naman daghan ang mabiktima ani Bins. Isla na to ka ng Bilisan na mga to mga approachable. igala. Oh, Nga kanang kamo mo oy amo gyud ba Oh. bisag unsa mo ka pobre, respetuhon mo. respetuhon. Unya wala dili man na yung respeto. lisod-lisoron. Oh, Kabalo ka Carl sa Bayawan. Katong gisan ako ni mga video ba ni Oo. Mayor Henry Pride Tives. oo. Mag-process og permit dito Carl, 1 Oo. hour and a half ra. Huma na. No. Pero ato dinhi grabeng pagpanglisod-lisod, Grabe. maabtan kag sinima na, Oh. duha ka semana. Oh. Sa X-ray pa lang daan mo adto pa kag tanhay or muhulat pa kag tagpila ka kuan. Oh. Pero laha dito Carl, 1 and a half hour huma na tanang permit nimo. No. Pareha pod sa Kabankalan pero nganong dili mahimo dinhi sa atong lungsod sa Lungsod. Mabinay. Ano? 1 and a half hour mga igala huma ng mga permits nila. Unsa man nga mahimo sa tong lungsod mga igala? Nga kung identified ka niya nga dili ka supporter niya, pangitaan man ka niya og sayop. Parang dili ka makakuha og permit. Ikaduha, permi pong wala sila Bins. Mm. Kay tuwa na ng barangay-barangay, kay mo pa'y pagpangutanag kung sa problema sa barangay, tarong ba di ayron? Nana ka sa middle na ka sa imuha nga serbisyo, sa ayni nga Termino. termino. Supposed to be, sa sugod pa lang daan, dito Nagsugod ka na ka. nagbalay-balay para nga pag-abot sa tunga-tunga sa termino nimo, Human-human na nimo. di na ka sa gitawag nga implementation ng projects na siya. Karon mo pa'y pagpangutanan ninyo? Yan sa pa mapag-implement ninyo ana nga Ah. maisla naman mo rong 2022. Sumbungan sa katawan. Tanawag yun sa niya pag uwat-uwat ng mga tao. O sige buhat, o di man sa ingon nga kuano, sa unsa sa bayawan o sige buhat Vince. Wala pa mo sulod og mayor ning usa ka mayor. Giplano na niya. Yahan ang gi Istudyohan. una ug unsay mga Kinahanglan sa tawo. kulang sa bayawan. Pag sulod niya mayor,
That's the time nga Implement din gama niya. na siyang implement na nagyahang Mm. gigader nga mga problema. Mm. Oh. Ato diri karon pang tunga-tunga sa termino bench mo pay pag-atos barangay mangutanag unsay inyong problema? Sumbunganan sa katawan. Ay tanawa nga 30 katuig na serbisyo. Karon pa ka mangutana og unsay problema? Sumbunganan sa katawan. Unya tagaan nimo 5 ka kilo, 2 ka kilo ning Pangdingla. tawo aron nga unsay tuwag nimo na what? Sumbunganan sa katawan. Mana nga mga kaigsonan natos kabukiran. May pay kamoy muwat niya kasi ikay waton niya. Sumbunganan sa katawan. Giwat na kag 30 ka tuig. Pawat ra gud gyapon ka awa na. Sumbunganan sa katawan. Ako rin naluoy aning mga naikatubhan nga wala na nga kuha hangtod ron. Hallelujah. Hallelujah mga igala. Na ako'y nahinabi atong Sabado gani Carl nga pila na kaadlaw ni iyang tubo nga wala nakuha niya natapas na. Oh. Nabalaka na gyud maunsa na to mabahaw to kay pila na kaadlaw nga wala nakuha tungod sa kalapok sa ilahang lugar. Biha no. Nya mo reduce ra bagin na siya Carl, kunhod ra bagin na ang kuan niya mo risiko. No. Sa panahon nga dugay na siya nga natapas, nya dili pa makuha. Sumbunganan sa katawan. Mana nga luoy kay ta. Karon pagod. Nya si Loverboy unsa istorya niya Vince? Kita kami nga opisyal gitagaan mi og representation and traveling allowance. Aron nga magsuroy-suroy sa mga kabaranggayan daw Vince. Unsay nahitabo? Karon pa ka musturya. Sobra pa gani mas magulang pa mas gulang pa ka aning kawatans mabinay, buayas mabinay. Karon pa ka musturya ana sir. Sumbunganan sa katawan. Nga 36 katuig na nimong sinerbisyo. And then karon pa kami nga naamirata isuroy-suroy. Ngano wala man ka musuroy sa barangay sa una? Mukasuroy ra kag barangay unsa may panahon Vince? Pista. Sumbunganan Ato ra pus barangay captain mga igala, kaon didto. Sumbunganan sa katawan. Oh, og na pageant dito pa usa pa nimo makita. Sakto ba Vince? Wa sa asa ng hubag to agad ni Oh. siya. Lover boy god. Asa tong hubag? Usaon niya pagprobar na yung pagka-lover boy o sa panahon sa pageant nga wa siya. Tinuod. Da makita mga igala ba nga karon pa sila ni perform sa ilha nga duty. So dili na siya kumbaga piki nga performance na siya. Kay ila man giusab-usab ang iyang kinaiya tungod kay may radyo naman. So ilang pugos ug usab ilang kinaiya Vince. Na temporaryo ra po na siya Carl. Temporaryo ra na siya. Kaya after election na makadaog sila balik region na sila sa ilahang mga lungga. Sumbunganan sa katawan. Kabalo ka Carl, kini katapusang hunat ra bagin nato ni. Tapos hunat gyud nato ni. Kay once nga mudaog pa na sila wala na gyud ta. Wa na gyud magpaako-ako pa og parang ani nila. No. So, be, pagyapon ka be. Sumbunganan sa katawan. Mo na nga ani nga 2022. Bayot ito, ana, day. Ani nga 2022 Carl, mo take advantage gyud ta. Mo ug mahimo Kani mang disinfect gyud ta mga igala. Wadon gyud nato ang korupsyon. Tabangan nato si Presidente Duterte kay dito sa nasyonal wipe out na niya ang mga sa Bureau of Immigration. Di ba? Ba nato bag-o nga mga modo sa BI. Sa PhilHealth ginahina na niya wash out dito. Dayon uban pa nga mga ahensya dito mga igala, mga korupsyon. So paano pud ta maka-counterpart nga mawala na kita pud sa lokal ato apong tabangan kay dili biya na malukop ni Presidente Duterte tanan mga igala kay dako biyang coverage sa Pilipinas. Una nga kita din og dili man ta maka-file pa sa ombudsman about sa corruption. Pinaagi na lang pud sa ato ang pagpili sa matag eleksyon nga mopili tag mga tarong nga dili mga kawatan. Kay after kay kabalo mo mga igala dili ta ka basta-basta pud og file ana nila. Bisag klaro kayo dayag kayo nga naagyoy kawat. Tungod kay kontrolado nila ang mga papilis dinha sa munisipyo. Pero once nga maisla na sila dinha, ang nakapuli nga anti-corruption, maka-demand na siya sa mga department head dinha na hatagi ko og kopya ani nga project. Kay nganong 143 ni, nganong supposedly 123 ni, unya kay ning tourism road nga supposedly ang gidakon ani is 6.1 meters, then how come nga gagmay kay murarag barangay road ni?
No. Din atong kuhaon og pilay budget ka nagikan sa tadlong abot gyud niludhan nganong hangtod karon daghan pang putol-putol unya gagmay. So Balik mo man. makuha na siya mga higala once nga maisla ni karon kontrolado pa na. No. Kay gusto ka idimot na ko ihatag. Oh. No. So dili gina siya pero once nga naanay mga priso ani mga higala kabalo mo after anang naanay mapriso wa na gyoy magpaako-ako pa nga mga opisyal nga mga wat. So og wa nay mga wat mga higala kinsa may mabenepisyo. No. Tupa na sa tawo. Oh. Kanya kana ganing parehaaning mga gipangbuhi sa atong mga opisyalis mga higala no nga mga abusador ba. Oh. Gakalas-kalas na matag kwartaan ni mga tawhana. Kalas Kay yan. ang iyahang loyalty mga higala dili man sa tawo. Sa politiko man. Sa politiko man okay ra og harason tanila mga pinangantig paminaw. Pero the point manggod nga hasta ato mga pobreng mga tao bins pabalik-balikon niya og kuan bins sa mo identified nila mga higala nga tigpaminawan og RFM bins ilahang pabalik-balik lisod-lisoron unya ug mahimo dili makauli ang maong pamilya bins nga tuas sa Cebu Oo. tuas Manila dili nila papulion diri tagaan nilang problema ba Sumbunganan sa katawan. Kay Ana- naka-experience man ako ang mama gani anak Carl kay ako Oh. nga mama mukuha siya nga pension sa Kabankalan. Di Oh. na process siya dito. Oo. Di naghulat ra ko dito sa sakyanan nila kay mo kuan sila dito. Oo. Uy pila naman laman ka oras dito wala tagda. Oo. Dayon ani akong giadto dito. Oo. Usa pa ni lihok. Oo. Iko grabe man yung mga tawhanan ni. Ug kana iyang gilihok sa ako nga pag-adto dito ug iya tong gilihok sa panahon nga nag-process ang ako ang nga mama. Di ba? Grabe ba ka mga mo underestimate og mga tigulang ning mga klase nga mga tawo? Kay nagsige pag-contact atong wala po nag-report din ha nga department head. Oo. Oh, nga ulo-ulo mga higala, magsige sila chatay. Ah. Di pangayuan akog number nga ako'y makighinabi dili pod. Di Ah. pagkataon-taon ingon na lang sige hatagin na lang na authority to travel. So ya, okay. pila na ka oras nga hinulat. Ug wala na ko apasa Carl kay moer na ko dire. Oo. Wala hantod atong time dili pa sila hatagan. Di mo gani ilang kinaiya mga pinangantig paminaw. Na bang feel nila ba nga sila mo'y naa sa babaw? Muangyo ra kita mga kabos. Atong patilaw ni silang mga higala ug unsa po nang naakas ubos. Sumbunganan sa katawan. Atong patilaw ning mga tawhana ug unsa po ning naa sila sa ubos. Ang importante lang mga higala kung uyunan lang sa mga kabos tanang mga taga Mabinay. Matagaan na taga home. Kani mga tawhana ni di ni manimaho diri mga tawhana. Wala gini lugar dias munisipyo Vince. Kay bisag Dili mga gini angay diha mga higala pero wa man tay mahimo kay ang gitagaan og gahom sa mga katawhan Vince kini mang opisyal mga higala nga gatuo tag insakto. Matagaan ang tagaon mga higala. Kung muuyon ni mga tao na to Vince pero dili sila muuyon wa putay Watay mahimo. Patay mahimo. Kay sila man ang sila may power mga higala. Sila power. Matagaan lang kani mga tao. Kani silang bibi. Di ni angay pumutang diha. Daghan na kaayo nga gipang abusaran ani. Wala ra bisag wala ra may labot. Kay kita normal man ang harason kita, di ba be? Normal man ang harason ta kay naningog man ta on behalf sa mga tao. Pero kanang nungkang mga kabos imo gyapong abusaran diha. Di ni ginamayo. Napay laing ahensya Vince nga grabe pong pangabusar. Katapusan nga financial assistance, dugay-dugayon po ka. tag 6 months pa sa makuha. Oh, lagi na. Matagaan ang gahom nga tarong nga tao, matagaa gahom sa katawhan. Kaning tanang ahensya mga higala. Hut doon gina siya kalis. Sumbunganan sa katawan. Naba ko hinabi atong sa Bado Kalisod Carl. gina sila. Oh. Na ako hinabi iyahan na kumparar ba ang serbisyo sa Mabinay o sa Kabankalan. Oh. Kay naa siya pamilya nga namatay dito sa Kabankalan. Pagkamatay Carl, automatic tawag sa kuan sa DSWD. Oh. Gatagan og 15,000 dayon. Plus lungon, plus mga grocery. Oh. Karga dayon sa rekarga apil na ang kuan. Yung service niya ato din he. 1.5 ra ihatag maabtan pag tag-unom ka bulan, pabalik-balikan pa. Oh. Anong og nahimo na siya sa Kabankalan, why not dili na mahimo dinhi sa ato ang lugar, di ba? Sumbunganan Mahimo gina siya
kay part man na siya sa gitawag nato Vince nga social services. Social services. Allocated na po na siya. May budget na siya. Na budget. Dugay na ha. Dugay na ng kanang fabrication of coffin. Mm. Kinsa na kay konsyal gagahon-na ana sa una. Gisubay ba nila ron? Gibuhat, gi-convert nila Vince og Goods. burial assistance. Burial assistance. Nga katuong tang coffin mga igala. Importante kayo Siguro to. na to. Wala na ikawat may tabuan na. Kay mayong kang cash assistance, pwede pa nang pahakan sa Oo. maniobra na. To ay lungon nga diri Siguro, sana. ala-alang po ilahang itambak ang lungon silang balay. Oh. Katonta mo gi-follow. Gipadayon. Unsay gibuhat sa pinalangang opisyal, wala tumana. Sumbunganan sa Kay gusto siya nga mamatay ang usa ka pobre, Magasto. mapahakan, makagasto pa siyang taman para nga mosamot siya og Kapobre. kapobre. sumbunganan sa katawan. O na ito Aron mo. nga magpabilin siya og pobre panahon sa eleksyon, paliton og usagatos, dakuan na siya sa amount nga usagatos. Pero kadtong hamugaway kar hatagan mo og usagatos, di ni mo tumaliso ang iyang prinsipyo. Di ba? Pero ang pobre tungod sa kapobre Carl, usahay mo mukagat na lang ni anang mga ginagmay nga mga amount. Okay, gamay naman kayo. Oh. Para sa iyang pananaw, ang 20 pesos, dako kayo para niya. Dako na niya. Usa na ka basong ginamos, Manayon duha na ka mga- baso. Ayaw anara imuhang anak og mga dinagko nga mga gasto. Mm. Aron nga magpabilin sa iyang una-una nga dili siya magwaldas-waladas og gasto. Mm. Di ba, mens? Ya po nang ginahuna diri pero lahi ang iyang tumong. Ya mga igala nga makagasto ang usa ka Tao. kabos. Mamatay ang usa ka tawo mga igala, imposible gulay gasto. Mo gasto gyud ka. Pinakapait ra ba gyud kidi ka kitag 5,000 nga lungon ron, Vince? Dili. Pinaka barato is 13,000. 13,000. Kuha na siya, deducted na siya, senior citizen price na. Wala pa Kay na. ang pinakabarato is 16,000. Kung Ah. senior citizen ka, pwede siya mahangyo down to 13,000. Muna na siya pinakabarato. Onya unless Nya pila na siya ka kuan Carl, makapamirinda na og yuta ng mga tao ang nagwala gyud pondo. Kay kabalo ka kita nga mga pobre wa gyud tay extra bisag ako mismo. Wala ko gigahin para aning kamatayon Carl og kaning sa mga ospital. Wala kay kulang ra gyud gani in taon pang rolling sa negosyo. Sa atong panginahanglan adlaw-adlaw. Pero Munang wala gyud ta munang sa panahon nga na emerhensya, panahon sa kamatayon, ang kita nga mga pobre mga higala makapamaligya tag karabaw, makapamirinda tag yuta. Bisag unsa na lang ato ang nga mapagitaag paagi aron nga makapalita ni ini nga mga like for example mga lungon. Manay ingon ba nga pait kayo wa kay preparasyon unless og naka-insured kas kunon niya nga nagkatagas kun insurance nga kunon niya kay ginagmay na lang nga imong magasto. Pero tanawag unsay nakalahi mga igala sa ato ang sitwasyon Vince kita mga pobre. Pero kaning pinalanggang opisyal mga igala, yang anak insured na daan. Kamo mo sa insurance? Sa iyang anak palang daan nga gamay palang daan, sigurado na nga nanay insurance nga mo pa eskwela anak. Maabot nagkolehiyo Vince. Sila mismo insured na daan. Katapusang mga sakyanan nila mga higala, insured na daan. Unsay may tabu ana na anay bangkong mubayad nila. Mangutan na ta asa man silang kwarta nga gipang insured ani tanan mga pinangantig paminaw. Agatua. Pero kita, wala gyud bisag gamay Vince. No. Asa may gigasto niya anang para insurance tanan niyang mga ekwipo mga higala. Katapusang bata niya insured na daan mga pinangantig paminaw. Duha pa gani insurance Vince. Ha? In kasog na may tabo to aday bangko mo bayad niya. In kasog na sa may mga piligro may tabo, tuada yung bangko nga mo, bayad niya. Kay gauna man siya bayadaan sa bangko. Asa man na kuha mga igala. To, as uwayon gipangkuha mga pinangatig paminang puhunan. Sumbunganan sa katawan. To, as tubig mabinay, gikuha ang puhunan. Dako biya mahimo ang barangay Carl o kanang dili ra kining senior hari mo nag-operate aning mga quarry. Baling naku. Kay murag 7% gud ang share ana sa barangay Carl.
Dayon ang gihimo sa Occidental gani Carl, nakinabi ko og kining nag-quarry dito sa Occidental. Ah, Like for example sa overflow, sakop man sa barangay Hilamunan. Naagyoy checkpoint Carl nga gikontrol sa barangay nga adunay mga in and out nga og pilay gikuha dinha pila ka dikarga na nang na-out aning usa ka manugkwari. So at least nga naagyoy pundo ang barangay Carl. Pero ato adin tungod kay ang ato ang mga barangay official maikog mo pressure kay Senyor Hari man ni ang nag-operate nagkwari mga igala mo na nga walay income ang barangay. Supposedly kanang old naman ka dako na sila og era din ha. Minilyo na. Kining kuan Carl, kining uwayon. Supposedly binilyo ng inyo nga era din ha. Unya sa pila ka milyon din ha, pila naka proyekto din na tubig og panahon sa mga emerhensya or pandemya. Pwede mo kapalit og sinakong bugas para lang sa inyo nga mga katawhan din ha. Pero wa na hitabo tungod kay ang nag operate din ha is official. So nakuha nimo ang diferensya Carl. Grabe no. Tinon. Apektado ang tanan pero sa wala pa nato dinadig up ba murag wala ra effect nato no. Pero katuad gid ay nga i-dig up jud maayo. Ang kato nga income supposedly dako to siya og mahimo ngadto sa mga katawhan. Unya unfair po siya Carl sa mga nag-operate nga nag-uli og insakto nga buhis ngadto sa province. Tinon. Walang personalan, trabaho lang. DJ Vince. Sa tong oras mga igala, alas 12:30 na sa kamutuhon. Ato sang sigutan pod mga igala no, ang kuan Vince, ang statement pa sa Pikas mga igala na ang Lucky 7 daw ni babag sa pagdungag o franchise sa PDCAB diri sa lungsod sa Mabinay. So ngilngig kayong allegation Vince kay ni babag man gyud Vince. Kunya so far mga igala, dili nimo madunggan nila mga igala, imo madunggan tingog ra ni Kudera, tingog sa uban niya nga mga grupo nila mga igala. And then wala kay madunggan sa tingog sa Lucky 7. So noon sa Pikas gud mga pinangatik na kabalo na magid puta nga puro bot-bot mo na ilaha. So mas maayo manawag ta sa one of the members sa Lucky 7. O tinuod ba ng issue nga ni babag, di ba? Kay issue man ni sa mga barangay atawa mga PDCAB divers pod mga igala. Kung naabay ni babag, kay na ni babag, murag dili gyapon kumutuan na kay di man na mahitabo Lucky 7 Vince. Kayuhan. Lahi man ang Lucky 7. Interest man sa katawhan manggi kuan ani nila gihunahunaan Unless og kaning power team kay kana motuog yung kuana. Walang tayo mahimuan O mingong ganing mulaban og tao ni, plastic na. Di ba? Wala ato ang sa space gutan. Unya ato ang gihulat si Bibi, wa pa mangyapon bayot ndi goy ni. Sumbungan sa katawan. Sige ingong bayot nya dili mo ari. Adlo kabe no. Ha? Asa naman Bibi ron? Si Kwan mi cha, Dorcas cha, tawag mo bata cha. Sumbungan sa katawan. Wala man. Wala gid Wa magginawang Bibi nagpakita diri. Sumbungan sa katawan. Sahay no kana mingon tang bayot no. Gapailar nga siya giday bayot. Dili man siya. May isog ram sa gihang pabo. Mura pag iro, bantay na iro Vince. Nga kusog kay mamangkod sa iyahang nga kampo. Unya pag abot sa laing balay pod, di po siya mo paghot. Kupos ning kuan kining iyahang ikog. Oo. Kabantay ka ng mga ero no sa iyang nga kusog kay mo kuan. Bitaw no? Dahil og moagi gani ka sa kabalay nga daghan pug ero, ibahag ning kuan ikog. Tinuod. Wala gyud mga igala, lapit na launa. So ato lang klarohon no nga og isog gyud ka, mara gyud ka. Total, abri man na mo ang estasyonan. Anytime ka mosulod. Dayong og dili gani ka mo ari galauna. Ugma ato i-play to imong audio, hasta imong video, maybe later this afternoon. Then maghisgot ta si suon nimo ugma kay mutay time ron. Di ba? So relax na mga igsoon ani kay imo manghilabtan akong mga igsoon, ako pa hilabtan imong igsoon. Ana ra man na Vince. Golden rule lang ta. Kay imo mahilabtan ako igsoon. Di makakabalo makig-away og
kana bang Patas. patas na ba? Pagkaliwata gini mo si mong amo gyud, di ba? Liwat gid ka kayo. Og makagpatas ka, kanang taong imong gikalagutan og lagot ka nako, kita rando ha. Ano mga apil man kag igsuon? Unya karon apilon nimo igsuon ding palag ka? Di gago ka? Sumbungan sa katawan. Bantay di ka mo ari alauna nga animala ka. Ha? Bantay di ka mo ari ha. Kay imong gipailas tibuok mabinay, bayot kang dako. Sumbungan sa katawan. Bantay di ka mo ari animala ka. Sumbungan sa katawan. Bayot kang klaseng tao ka. Sumbungan sa katawan. Mayra kag ba animala ka. Sumbungan sa katawan. Sinsya lang mga igala no, o mataas man na ito emosyon ba kay dili maayo ni ilang ibuwan. Manghilabot kag taong wala manghilabot nimo. Kunyang hilabtan bitay mo igsoon, palag kay ka. Oh. Ganing na ra kung hulat-hulat nimong ukua ka o agi ka. Ano man, kulo ka diya. Sumbungan Wala tapog kag ako'y mo na diya. Oh. Wala kag ako'y mo na diya. sa katawan. Wala tara. Sumbungan sa katawan. May mga tawhana, mga pinangantig paminaw. Wag yun yung mga tawhana, wag yun yung papils mabinay. Una nga, kita makaiusa ra gyud taron. Papawaon taning mga kawatan, mga abusador. Kwaon gyud nato ni tanan mga higala. Pakiton gyud nato ning mabinay mga higala, pamatira ni mga tawhana. Sumbungan sa katawan. Bawion ta ng tubig. Ha? Kundangon ta ng pagsweldo sa general manager og 29,000. Ah, Undangon ta ng pagasweldo ta sa water oo, district og putlon yun nato 29,000. na. Putlon yun nato Dayon na. undangon ta ng bayad nato nga 2.1 million sa Baez Water District. Oh, kwaon gyud nato na. Dako kay na nga kwarta mga Unya, igala. aside ana mga higala, kaning spring musugot tax madili ang tagiyaan ni Mabinay. Mabinayanon ang tagiyaan ni. Dili si Django tagiyaan ning spring. Sumbungan sa katawan. Asa ka kitag tagiya pabayaron mga higala? Parehara guna og usa ka alutanan, Vince. Oh. Asa ka kita nga ikaw ang tag-iya, magpaalot ka sa imong trabahante, pabayaron ka niya. Sumbungan sa katawan. Asa ka kita ana, Vince? Asa ka kita og karinderya nga ikaw ang tag-iya, sa panahon mo kaon ka, pabayaron ka. Sumbungan sa katawan. Ha? Asa man ta kita ana? Karon arita sa spring. Ang tagiyaan ni mga taga Mabinay. Unsa may kalipas mga batanaw nato dili, Vince? Makasuroy ra ang lugara. Pero wala kay 15 pesos di ka kalaag. Sa Boracay, Ha? Carl, naman ko'y amigo dito, Carl, nga naagyod ka puyo Binuang dito ka na. sa Boracay, Oh. Carl. Sila libre kid sila, in and out sa Boracay. Mahalo na ganito, pero na-unload ba ang Boracay mga higala? Wala, progressive magyapon. Tarawa ni kung sa kagago nga administrasyon niya to Sige, promote og tourism. Unsa may Bisayag tourism, turismo. Bisita gyud nga Mga tagalaing lugar mo bisita. Pero ang gikwarta taga Mabinay. Isla na lang unta ninyo naglokalismo, Lo- dili turismo. Sumbungan sa katawan. Mao na nga mo lagi na mawala lang ni mga tawhana mga higala. Mawala lang ni sila. Kabalo na mo kinsa ni mga tawhana. Kanang spring, ilibre gina sa taga Mabinay ngano man. Kay they are part of Mabinayanon people. Sumbungan sa katawan. They are the owner of Mabinay Spring. Tag-iyaning mga tao sa Mabinay. Bisag unsa ka katigulang ron, bisag unsa ka kabata ron, for as long as taga Mabinay ka, tag-iya ka na Spring. Sumbungan sa katawan. Dayong magbuot ning opisyal nga pabayaran niya, siya rang usa ka kabuot Vince. Pero kitang tanang gipabayad, binuang kay na. Sumbungan sa katawan. Pero wa tay memo. Kay mingon man siya. Wala may nibangga nako. Di ba, Vince? Oh. Ako may gipili sa mga tao.
Kami man pamilya hagipilis mga tao. Ako'y matuman. Sumbunganan Unsa may income mo sa mabinay? Wagi income kay giutang man nimo sir. Sumbunganan sa katawan. Gikaawat man nimo ng mga yuta diri sir. Sumbunganan sa Asa tubig unsa man? Gagama kag dami kay tuara pa ingos imong bulsa ng kita diri sa mabinay. sumbunganan sa Klaro, di naman gud ta maawat ani mga tawhana. Ang pait pag yun, Klaro Carl. kayo tubig nato mga igala. Katuo mo tuara na paingon dito Vince. Wala na, tuwa siyang bulsa na. sumbunganan sa katawan. Ang pait pag yun, kay ilaha nga gitolerate ra, Carl, nga ang Mabinay Spring, di ba, nga to ang mga cottages din ha, gagamit man tag mga tubig. No. Mismo, kita mo itagian ng tubig din ha. Unya ka na No. mga cottages din ha, mga hall din ha, mga igala. Gabayad patas Baes Water District. Unya, diha sila mo igasuyop mismo. Sumbunganan sa katawan. Nya Kita karon. gibuang. Oh. Onya karon ang pinalangang opisyal. Siya mo'y magbuot-buot. Nya pabayaron kita tanan. Oh. Wala may lain Vince. Mm. Unsay purpose nga pabayaron ta binalangang opisyal? Ah. Unsay purpose nimo para kay pabutang sa imuhang bulsa? Binalangang opisyal. Way labot siyang ko ano ya. Sumbunganan sa katawan. Ah. Sumbunganan sa katawan. Karon. Imagine nimo mga igala. Katapusan nga mga kabos Vince, igo ra kang mutanaw sa spring, pabayaron ka. Tarong ba dahil na? Umiyon ka sa swimming pool, kinanglan mo bayad yung Vince. Part man na siya sa taxation nato mga kay man-made naman na siya. Mm. Pero umiyon gani kang natural Natural. resources. Natural man ang spring. For as long, wala na gigamas Ginoo aron nga ihatag sa pinalanggang opisyal mga igala. Wala na gihatag sa Ginoo aron nga magbuot ra ang pinalanggang opisyal nga iyang pabayaron. Unya, og adto ka sa advertisement nila mga igala sa ilaha nga Facebook Vince. Mm. Ang nahitabo mga pinangantig paminaw, ga-promote siya og turismo nga naay mambisita dire. Diha ta mo income. Di ba, Vince? No. Aya og sa tindahan pa na mga igala, ayog kwartaha imong mga anak. Og mahimo gani ang imong income, imong bahinan imong anak. Tinod. Kita na mga negosyante diri ron o kanang GGS marketing mga igala. Kanang Jeras Grocery. So lahi ko no og yabang gikwarta na yang anak niya Vince. Wala ang yang ginansya iya hangagi amuma yang anak Vince, yang gitagaan yang anak, ibahinan na yang anak. Sama ra po na sa tuang government system. Nga kita'y mga anak, silang mga opisyal, sila atong ginikanan. O mahimo gani, wala gani ta mangayo og bahin Vince. No. Ang gipangayo ras mga anak, paliguan lang ko pa, paliguan lang ko ma. Di, pag yun mahimo ninyo mga ginikanan, Sumbunganan sa katawan. asa man social justice na Vince? Usaran na ibot pa sa Asa buta na, man na? Carl. Wala Oh. ta nila ilha nga ilahang mga anak. Oh, mao na Wala ta siya. nila ilha nga ilahatang Ah. mga anak. Ah. Laing tawo ang ilaha nga pagtratar nato. Anya, karon mga pinangatig paminaw. Kitang taga Mabinay, puro taulipon. Anong dili gud taulipon, Vince? Ang nangulipon nato kaning pinalangga natong opisyal, taga Mindanao ra biya na sila, Vince. Mindanao na pila sila bilin diri ron, duha ka buok diri sa Mabinay. Sumbunganan Mayo man tong usan niyang kauban. Mm. Isuon niya, o mayo man to, matay question ato, maing tao man to. Oh. Sila na lang duha. Siya lang gid usa. Aw duha sila to. Oh, taga Mindanao. Pero unsa yang gigamit ron nga mga iyahang taming mga igala, kaning mga abusador nga tawo, gipangsilduan sa gobyerno. Oh. Unya kitang taga Mabinay, magpaulipon ta aning tawana. Sumbunganan sa katawan. Kitay mga lumad diri sa Mabinay. Lumad man kita. Tanawag kung mag-reunion ning mga tawhana, Vince. Asa mag-reunion, Vince? Tuwas Mindanao. Kahit taga dito man eh. Imagine ni mo, pila ta kabok? 57,000
50,000 families mga higala, 57,000 families. And then duha o kanirang usa ka tawo nga taga Mindanao, mo rin mo ulipo na to. Sumbunganan sa katawan. Katapusang lumad nga taga Mabinay, Vince, Dugdogon. nahimo gani niya, Vince, og ulog-ulog. Bayaran na niya 4,500 mga higala. Nahimo na niya nga Ulipon. ulipon. Sumbunganan sa katawan. Alipuris na niya. Natanawa, lumad kang taga Mabinay. Mga lumad taga Mabinay, dili, ipanghimo niyang alipuris. Pero siya taga Mindanao. Sumbunganan sa katawan. Pero pag abot sa Mabinay ni Mindanao, alohod tanan. Sumbunganan sa katawan. Kita Sa una, nimo? Carl. Sa Kita una, nimo, Carl, daw-daw? luhod tanan. Pero karon dili na. Dili na pwede na ron. Sumbunganan sa katawan. Numero unong musangga nimo, sir, mga batanon. Sumbunganan. Abalo man ko nga mga batanon na ginigaunot nato. Sumbunganan sa Abalo Sa man ko. una, nauwat- Batanon man ta. Oh. Sa una, nauwat nimo ang mga katawan Oh. sa Mabinay. Pero Oh. karon wa na mo luhod. Wa na Dili. mo. Dili, mga batanon kabalog yung ko nga batanon na gini nato. sumbunganan sa katawan. Unot gyud na nato ng mga batanon kay kabalo man ang batanon nga atong tumo og tinguha, Vince, nga matagaag pabor ang mga katawan sa Mabinay. Ang gasuporta Ah. na lang ani niya ron, Carl. Kining gatutoy na lang niya. Like, for Kana. example, like, lipod. Kana. Kining Ah. na yung mga pipila ka mga GO. Pero di na gani niya makuha na tanang GO din ha. Kay nakabalos ka maturan. Labi na katong adunay mga dignidad, Carl. Nga nahinayak na lang pod og kuan. Panarbaho din ha. Unya, wa po'y laing option. Oo. So, antuso na lang nila. Pero, og sa, adto na siya sa baluta na puhon. Oo. Usob na gipon na siya mga gala. Kadtong mga taong adunay dignidad. Oo. Pero katong walay dignidad mga igala, walay pagunahuna sa kaugmaon sa Wala Mabinay, mo gito'y magpabilin ra niya. Mula gina sa giingon sa ako ang nga nahinabi, Carl, naas mga G's nga to sa 20% na lang. No. Onya, mubayad ang last option niya mga igala. Nakadawat na mi og death threat ani nga gikan nila, Vince. Nakadawat na mi gahapon pa mga pinangantig paminaw nga ipatipi ta nila kay nganong in what purpose? Mo ba nay dula nga fair patas? Pero usa ta mo ato sunahan. Ato sang hinabi si Konsehal Carlito Garces mga igala regarding aning sa kay naminaw man sad nato ang mga pedicab drivers ron. So Konsehal Carlito Garces mayo nga mudto. May mo to. No. Dito car, mag-dibim sa ato ang pinaminaw nga estasyon, karon ang supunganan. Konsehal mo direct lang ko sa ato ang issue kay ilaha manggod nga gi-issue sa Picas Station nga ang Lucky 7 labi na gyud kay ni lead nimo ning resolution na ang franchisee daw gibalabagan daw sa Lucky 7. So how true ni Konsehal nga nibalabag ang Lucky 7? I would like to explain that item last Tuesday. Ang nadunggan man guna ko ni agang kay nanawag na ako unsa ka tinuod ni. So the first place dili tinuod. Ang gipamulong ni kanang giingon nato nga ED. Kita na siya. Kuya Eds. Dili ko matawag ana og Kuya Ed. Akong tawag na siya Ate Ed. At so, go ahead, Konsehal. Kay kaning mga tao nga pero anang ni Ate Ed. Oo. Little knowledge is very dangerous. Gamay kayo nga kay balo, balting lisuran nimo na. Tinuod. In addition gani na Konsehal. And also, a little what of knowledge is also a dangerous thing. Kung sa dagoy ning klase as taon ni siya, dili dagoy ni taga Cebu man dagoy ni dili atong ni klaro ni siya unsa ni alias man ni sa lungsod sa Mabinay basig Bitaw, no? Wala. basig kay Ruiz man ang apelyido ni parinti man na ninyo. Mugani nga naglibog tanong ano nga tagalain pa siyang lugar, mugamit pa po siyang alias. So unsa digway nga gitaguan digway nganong ingon ani man siya. But let's go back sa kuan noon Konsehal. Go ahead, Konsehal. Okay. Naman ko tayo rules and procedure sa parliamentary rules. Last Tuesday, na-present ang usa ka honorable members sa Sangguniang Bayan No. na additional 30 units nga franchise
sa atong mga tricycle. Ah. So doon na pa usa ka konsyal nga ni-propose nga instead of 30 units, 50 units. So konsyal pwede na to mahibalan total kuan man ni siya for public consumption man ni kinsay nag-propose aning resolution. Ang nag-propose ani si Honorable Botoy Rosalem, ang 30 units. 30 units nga idungag. Idogang. Ah. Unya si Honorable Rita Recaplaza ni propose for nga himo instead of 30 himo ang 50. 50 units. Pero Okay. ang existing ron nga franchisee is 500. Okay, yes. So karon under supplementary rules and procedure, akong ipahibalo labi na sa ato mga katawan ng itong mga tricycle operators. Sa first reading, kinahanglan i-present mo na sa first reading. Kay ang title ana a number of the proposed ordinance or resolution, No. then followed by the referral to the appropriate committee. And si Honorable Botoy Rosalem, mao may chairman sa Transportation and Communication, ang dapat himuon ito on the first reading, i-refer ni muna dito sa appropriate committee. Okay, di ba? Pero natingala ko nga diya sa first reading na yun, na motion nga italakay sa second reading for discussion. So automatic di ay ugbot sabton konsihal. Automatic for discussion and deliberation. Oo. So question ko point of order. Kung may pasabot anong point of order, dili na pagbalabag. Ang point of order usa na sa mga parliamentary procedure na i-question mo ang proposal. Ayaw usa, break usa. Ato sa ning i-refer sa committee, appropriate committee, bulan, matalakay. Ang chairman will propose ana o committee meeting, committee hearing. Kay atong respetahan ang mga organisasyon sa lungsod sa Mabinay, duha man ni sila, matuda o kining usa, bago, ato silang konsultahan usa. Mga ito nila silang opinion. So meaning konsihal, ang nahitabo ato nila ba yung simana nga gusto nila ni Konsihal Rosalem nga automatic nga aprobahan ang resolution niyang gigama nga maaprubahan ang 30 kabuok ka mga additional franchisee. Muna ipasabot franchising. nila. Oo. Talakayon sa second reading, himo only i-discuss sa second reading. Ako sa ibalik konsihal, so mo subay ta sa parliamentary procedure kung mahisgutan siya sa first reading karon nga Martes, then subject siya for discussion pagka next week sunod semana. Yes, mo na insakto, mo na rules and procedure. Pero ang ilang gusto nga maaprubahan dayon. Pero ang tumong nimo konsihal nga ang before ta mo approve, dapat ikonsulta sa nato sa mga existing nga naay franchise o unsa ilaha nga consensus ani, unsa ilang mga opinion ani. That should be the case. That should be the case. Due proseso. Due process na to. Kaya ang permits and legislative franchise is the exclusive power of the Sangguniang Bayan, di ba? Nga karon, tricycle subject to the guidelines prescribed by the Department of Transportation and Communication. Kaya ang Sangguniang Bayan, kami may mag-regulate sa the operation of tricycles. Ang grant franchises for the operation of thereof within the territorial jurisdiction. Pasabot na within sa Mabinayra. So dapat ang chairman, ang committee chairman on transportation mo patawag sa duha ka organisasyon nga accredited sa lungsod sa Mabinay. Pangutanong sila, ang stakeholders mo na sila. Dili lang ang mga drivers, operators, including also the commuters. So, kung atong i-convert ni into other nga sample konsyal, mura ni siya og usa ta mudungag og laing mga tindahan, mangonsulta sa mga tindahan sa ug unsa ilang sitwasyon. Yes. This is a public utility vehicle. Kinahanglan galing na ito ni public hearing later on. So dapat maagi ta sa proseso ani. Proseso. Kailangan mo yung mga existing accredited
tricycle organization sa lungsod sa Mabinay. So tagaan nato sila respeto. Tinuod. Respetahan nato Tinuod. sila. Oo. Sakto. Diba? Oo, sakto. Ato nang respetahan sila. Oo. Kay na may balaod ani. So, May balaod. I will cite a law. okay, go ahead, Konsyal. Ang operation sa tricycle in the LGU Oo. na executive order number 712 Oo. of the office of the president Oo. prohibits the issuance of a new tricycle franchise while respecting those who have been issued already. Pasabot niya ani, Oo. ato sang konsultahon ni sila. Mm. Ato sang konsultahon. Sa muna giingon ako na po DLG opinion number 50 series 2008 July 10, 2008. Ah. So ang procedure ani, ang regulation ani, ato sang paybalon ang mga organisasyon. No. Kaya nga naman, importante mo mali, angay batang mo dugang. No. Total. Tanawa po. Okay, in addition ana gani konsyal no, para nga ato pong masuta ba kanin namiyahi paron og unsa may ilang sitwasyon paron before ta mo dungag. Yes, that is very important. Ang stakeholders may pangutanon, konsultahon nato sila, patingugon nato sila. Mm. Angay kasi. So, So, ipatawag ang mga membro, ang mga officers, o pag meeting mo diya, muna proposal, unsa inyong posisyon. ah Eh, ku- ug imo, question, konsyal, question lang. So, unsa may behind, unsa may likod ani ngano nga gadali sila nga maaprubahan in your own political views nimo konsyal? What your sentiments on this matter konsyal? pamulitika. Pamulitika. Para nga makakuan sila. Napoy mga basa na Carl kay sa panahon nga kon adto magyango-ngo sa chief executive nga Ah. siya mo imo angkon anang kuan So pamulitika gyud. pamulitika. No? Kay murag wala na due process konsyal no, dikta-dikta rag approve pag Oo. dikta na gyud. Due process ko nimo ni. Dili ba siya kuan konsyal? Dili ba siya a kind of trapping pod nga resolution nga tan-awon nila kung sa reaction sa Lucky 7 pag ingong gamay sipyat ding ilaha din Issue dayon. i-issue din nila nga nibalabag para nga mga pedicab drivers dili ganahan sa Lucky 7. Muna giingon ako nga nibalabag kuno ko. Ah, Niyon si Ate Ide. hindi. Mm. Yeah. Pag point of order, dili na pagbalabag. Oh. Dili pagbalabag na. Ang point of order, ang kinahanglan iagi taon og proseso. Pero do you believe on that konsehal that tanan nga mga gipanggawas ni Ate Ede dili na iyaha konsehal na ay tao nga gamando ana? Na og nay taon na bando ana, ignorante po sa balaod. Kay dadugan na lamang tadi sa ang bayan, dili ta kabalo sa proseso. Tinood. Bali, Oh. it will be as simple for the sangguniang bayan. Mm. Kay sa una mang panahon, ang Ah. mura na sila og kiko tanan. No. Ando ra nga wala mosubay sa balaod. Oh. Dili Dili. mo tay balaod nga palohon na mo tay proseso nga ang galing nga sundon. Oh. So, og imo jang ko agbase gani no, ang goal sa Lucky 7 events no nga atong irespeto ang duha Mga ka mga associations. association before nato sila pasagulan og lain. Mao. Kay laliman mo na Carl. Respeto nato, tawgo nato Og sila. 550 ka mga pedicab managdalaga nagdungan. Oh. Unsa na may pasahero ilahang makuha ana? At the same time po, og idikta-dikta ra nig resolution approve konsihal na abiyay mga kani franchising nga wala na magbiyahe. Mm. So part to siya sa gitawag bang consultation ba. Mm. So mausisa tanan then before ta mo dungag og another nga numbers. Then katong wala nga dagan Carl, pwede to siya nga ipatawag nga unsa Oh. may plano nimo aning imuha nga franchise nimo kay dugay Oh. na pila na makatuig nga wala ka nag-renew ani. Oh. So i-waive na lang ba nimo ni or imuha ni nga padayon nun, di ba? Oh. Kaysa magdungan ng 550 nya kada tuig magdugang nga magdugang. Nya kinsa pa may pasahiroon unya mahimo pud Carl nga crowded ang ato ang
lugar kung magsiging gadugang og daghan kayo. Tinod. Pero at least og katong naiwala na nag-operate, kato sa mo oy So part na siya Oo. sa gitawag nga due process. Due process, May consultation sa committee hearing. Committee Unay gusto hearing. sa Lucky 7 para Mm. mausisa before kamo approve. kay kani siya protection po siya sa mga pedicab drivers. Yes, Kay unsa yes. pa man po'y panginabuhian nila. Pati na Kay for example Oh. Carl, 6 months ron wala sila nagbiyahe tungod kay nagbiyahe og tubo sa ning mga drivers. Oh. What if kining 550 after 6 months kay wala na biyaheng tubo, manang biyahe ni silang tanan. Oo. Unsa may ilahang pick upon pang mga pasahero, di ba? Tinod. Protection gihapon na siya. Unless og mo decide ang duha ka mga association Oo. nga okay rag mo Okay. dugang, so no problem. Pero amo anang both punto mga igala is wala ni babag ang Lucky 7 ani. Iagi lang og due process of Proseso. law. Oh. Muna gipasabot na ako nga point of order kay makita man ko nato karon ikaron sir di man ang mga commuters di man ang mga pasahero may gahulat sa tricycle ang mga tricycle man tao may gahulat sa mga pasahero Mao jud, tinuod yun na siya. Totoo. unsay may logic ana unsay logic nga mudugang ta So, Konsyal, Logic. naay mensahe dire nga ako ang nabasa. Mga lami og comment nimo ani nga ayaha nga punto dire kay taas maning mensahe niya. Ang punto, how true Konsyal nga niingon si Konsyal Butoy nimo nga akong klarohon lang nga nibabag yun ka. Nakasulti siya nimo anak Konsyal? wala ko ni apilar ra gyud si ang with due respect po ni Honorable Rosalem ni apilar siya nga hisgutan na Oh. Isgutan nga mo itong second reading. Nako, ayaw sa. Kaya ato na imaagi og proseso. Kaya naman ko yung mga organisasyon nga sama sa gingon ako, kanang matuda o kanang bago karon nga na-accredited sa Lungsod Mabinay. Oo, murag na ni part sa Papaingon Padanon. sa Pandanon Oo, dahili oo. adto. Ato na silang respetuhan. Para bago due respect with the organization. Nga atong Tinuod. Oh, kaysa masyakra sila ba? Uy, nanay Dugang na gidungan. di ay. Magi pa po nag-consultation ang General Assembly sa mga operators of drivers car, di ba? Mura kuan na konsyal no, nawala nang demokrasya nato dili murag dikta-dikta na lamang og implement og Implement balaod. og balaod nga ang pasunod sa balaod is naapay consultation before ka mo panday ana or Oh. aprobahan ang maong proposal, di ba? Oo. Muna siya ang ipasawag so that on the second reading na Oo. ang mga proposal niya ana ato nang matalakay na diha ang naumana ang committee meeting na committee report No. makita na nato diha na diha ang mga amendments approval ba No. o dipati ba kay nahanay naman nato na may position paper nga basa nato nga ang posisyon sa duha ka organization sa tricycle naa sila kay duha maguning proposal nakita nato na ibang 30 units No. na ibang 50 50 Tinuod. so apa napita diha ta nga hanaayo na to og maayo Tinuod. muna gipasabot nako wala may magbalabag ang Lucky 7 wala magbalabag No. pero na wala may magbalabag ang amo lang gusto sa Lucky 7 nga moagi sa proseso. Correct. Konsyal Garces, mga panapos na mong mensahe ngadto sa mga pedicab drivers nato, labi na gyud sa mga Associations, na naminaw oo. karon. Ang ako rang mensahe ninyo nga sa mga association nga ang Lucky 7 kanunay kayo nagrespetar sa inyong posisyon. Kinahanglan gid kamong mga stakeholders, kamong mga asosasyon, mga officers. Ang kinahanglan makadungog mi sa inyong opinion. Before mo ni aprobahan o dili ba na mo aprobahan sa Bali. konseho. Konsyal Garces, daghang salamat og maayong hapon kanimo. May hapon po kaniyong tanan diha. Sumbungan sa katawan. Baling gwapuha. Mao. Baling gwapuha. Respeto. Respeto. Ang bottom line sa iyahang pag call for point of order is to respect these two associations. No. Kay nag-exist na sila, wala maguta kabalo mga igala og unsay sitwasyon nila nga namiyahi sila. Mao. Abundansya ra ba sila sa kita nila? Gamay ba ilang kita? Mm. So, diha na mabinag-binag sa council sa committee hearing na nila. Mao. Madungganing mga opisyal sa Matuda, opisyal pod sa Kuan. And then, after para makaistorya ang tanan, magkandak og public hearing. Due process ba? Before ka mo approve. Pero, ang gusto sa PICAS mga igal, tanawa po guning power team.
ilang principle mga higala. Diha dayon kay nga naman gusto sila nga kaning madungag nga 30 mubuto nila. Oh, buto ra gyud na huna. Tanawa ha kung sa kakliber nga klaseng pangunahuna ila ha. Pero gibagila nang gitalikdan ang mga 500 kabuok nga mga driver. Ilang gitalikdan Vince. Gikuhaan nila og katungod nga mutingog, makapaminaw, makadungog. Pero on sa istorya taning pikas no puro gid panglingla no. Wala may ini balabag mga higala. Ang punto diha nga ipaagi nato og proseso. Mo na itumong diha, di ba, Vince? Madungog ang mga opinion sa mga operators o Consensus. drivers. Consensus ba? Maminaw sa amin ninyo sa nako ni aprobahan. Pareha Simple ra kayo. Di ayaw anang dikta-dikta mo. Naanad mangod sila sa una panahon, Carl, nga usar kamando sa hari. Ando ra pudayon silang tanan nga bisag wa nagasubay sa balaod. Nya lain naman ron Lucky 7 kay gasubay magbalaod. Mo na nga Hatagan magkatungod ng mga natungdan nga mopagawas pud silang opinion ug sa labing maayo. kita ka sa di ba nadunggan man nimo ang comment ni Consial Garcias kaganina nga little knowledge is very Dangerous. is a dangerous thing. Sa tanaw niya nga kanis Kuya Edge, maba kay guna-una. Maba og guna-una. So nakita niya ba nga maba og guna pinaagi sa gibuhat ni Edge nga ang iyang interpretation day ang point of order ginibalabag na. Balabag na. So lahi ang iyang interpretation ang galing sa iyang una-una. Pila na ka sitwasyon, Carl, no? Kay katong sa Water District pod. Gihimo nila nga katong abogado sa corporate lawyer. Gihimo po niya nga Department of Justice. Karan Benz, napagid Benz. So si Kuya Edge kabalota nga ulipon o kaning alipuris ni o tawo ni sa pinalangang opisyal. 100% nga ang gastorya ana ang pinalanggang opisyal kay Igor raman na siya, alter ego raman na siya, istorya raman na siya. Tanawa ha, maba og panguna-una. Dungagang bi pod nga baba pug panguna. Diya makita nimo Vince ang iyang mga tao Vince magba og mga panguna-una. Nganong gipili niya ni? Ang question Vince. Nganong gipili niya ni? Di maba po diyang panguna-una. Aside ana Vince. Unsa man? Gipili niya ni mga higala. Kay kining klaseng mga tawhana wala naman ni unahunang pagbinag-binag og sakto bag dili. Magba man ni panguna Vince. Wala man ni si kantot. Way integridad. Ikaw Vince. Tinood. Kaya taas mga pangunauna, pag hulog niya, ingnangan ni balabag. Ikaw nga, naminaw sa sesyon, nama kay si kantot, mati, wala mo ito'y balabag na hitabo. Mabito tong ako, Diba? sa ako'y tigpamaba niya sa una, Carl. Mas stress ko kada iri na ko. Kaya na siya ipasulti na ako nga supak sa ako ang kabubuton. Kaya for example, atong sa panahon nga si Loverboy o si Konsihal Solon, nga ni ingon sinibabag sila mga higala atong 16 million nga i-repair sa kining sa water district inang mga linya mga pipes mga higala ko no ni babag ni sila unya ni sugo ning senyor hari namo mga higala nga pabirahan ning duha ka konsihal tungod kay ni babag pero sa kung una-una kung anong birahan man nga insakto man na ilahang mga punto di ba so once nga naa ka integridad mga higala kana bang gawnahuna ka sa kaayuhan sa usa ka lugar di gyud nimo matulo na ingon ani nga klase nga mga instructions mga higala so ma-conclude nimo nga kini sila nga nakalahutay dinha nagpasabot nga wala sila integridad magba panguna-una tanawa mga higala og naa ka sa pang-empleyos gobyerno before ka suguon pangharas imo isukantot mga unsa may rason nga mangharas ko niya wala man nilabot nga nung harason man ako ni. Muna si kantot na to mga higala. Pag abot dili pod sa iri, og mo istorya, wala man ni balabag anong istorya man ako ni. So diha pa mag-away pa sa imong una-una. Pero kani mga tawhana, wala na ni sila si kantot Vince. Pag sulti nga o dumog dito. Isulti ni. Mingon ilang amo mga higala nga mangambak ni pangpang. Mangambak ni. Sumbunganan sa katawan. Ingon ana kamaba ang klaseng pauna-una. Unya mo tuota. Sumbunganan sa katawan. Naraman po'y manuo. Sumbunganan sa katawan. Naraman po'y manuo ni mga tuwa na. Sumbunganan sa katawan. Pero di mo kapatuon na mo.
lisod kay kami patuon mi ninyo ana inyo adya binuang kay na. Sumbunganan sa katawan. Kay bisag ikaw na lang pod ron suguon ka nga haraso nimo nang usa ka tawo. Una ho na sa usa ka butang nga nganong harason nako siya. Unsay labot ani niya? Part ba ni siya? Siya ba'y naagrabyar nako? Di ba? Onya nakaayo kay ang punto sa Lucky 7 nga ato sang respetohon tong mga stakeholders mga katubang nanay mga franchise ba ato sa to unsa may gidalian nimo nga pwede nimo dali-on ra gyud pugbot sabto nimo Vince special kanda kag special session patawag nimo tong mga kuan para mapaminawan sa nimo Vince usa ka mayong approve dito og ilahat tong gi-approve dayon panalitan walay Lucky 7 Vince approve mo to dayon mali loo yan yung mga association diri ron mga hara sila uy nadungagan naman po Laliman mo nagnaay 50 magdalagan din ha. Nya pila na sila kabok. ay paling daghan na si Quinta mga igala wala po Sa taga may- balabag ana wala taingon nga Pwede dili na pwede sila na siya pasudon Carl, mapasulod na sila Carl, pero katong mga stagnant na nga mga kuan, stagnant na nga mga franchise mo to ipang ribot. mo na siya diya mo na iagi sa gid siya og saktong proseso Agi sa paminawon Ayaw sa sa sila. dikta- Pero mo decide ang mga drivers and operators magdugang, no problem. At least nga madungog sa nato ilang side. Dayo- Pero maingon sila nga, uy, kilinto 50 me bahin-bahinon pa na mo ning pila ra kabuk pasahero ning lungsod sa Mabinay. lami magutong i-conduct sa og General Assembly Oo. Di na simple Kay- maaprobahan nila nga magdugang di no problem. Kasi kasulti nimo pedicab driver. Mati alkansi kayo mi sir, gamay ra kay may kita niya, madungagan na po may kompetensya na mo. So, imo po na siyang dawaton. O mo po na imong opinion. O na po isa masulti nga. Okay ra man po mudungag kay okay ra man kita. So i-gather nimo tanan Igader nga. nimo. Wala say scientific kuan mga igala, method mga pinangatik paminaw. I-define sa nimo Gathering ang of informations. i-define sa nimo ang problema. Then mo gather kang information before jumping into conclusion. Tinod. Pero ilaha, pag define, wala gani, define problema, diktag conclude. Dali mo Carl. Ayaw, nag-handle sa impormasyon. Nakinabi ko og driver Carl. Oh. Ang abang radain nila ang pedicab sa operator, Oh. 130. Manti. Mabuhi kasi to 30 abang. Unya, pag malya, Naiuban si palyar 250. ligid, pag palyar ligid, Nga akong git times 30 days ang kuan 3,000 ra kapin. paita, no? Nya ang abuton ra pod nila tagpila ra pod ka kuan, igo ra pong makapamugas gyud sila. Maog yun. At least nga dili nimo lauman ang usa ka tawo nga mo invest sa ana nga negosyo nga wa na gyud siya mahimo, di ba? Maog yun. Makapangita siya og opsyon. Ugma ba? Ato ang, ato ning tiwason ugma, Vince, kay wantay kong oras. Atong gyangyo mga pedicab drivers. Ano sa inyong opinion, ani? Ano ba ang gitawag ilaha ba nga gihunaw na gani? Ano sa inyong opinion, ani? Kaning sa radyo mga igala, part of consensus. Consultation. Part ni siya sa public hearing mga igala nga naminaw man nato ang mga opisyal nato. Walay opisyal rong wala maminaw. Kay katapusan gani nga si Konsihal Pictoy Baldusa naminaw maganis ka bangkalat. Sobra pa ni sila sa avid listener Carl. Kay atong avid listener wala ga record. Pero sila ga record pa. Para nga kuan gyud nila, ma-internalize gyud nila nga to ang mga punto. Radio technician mismo speaker sa istasyon Roy Gina-record Escarza ga-record. Sobra pa na ka mga loyalist ninyo mga avid listeners. Katapusan nga bangga na mong istasyon, bangga na mo sa programa na mo mga higala, gapaminaw. Mo nang why rason nga dili mi makadawat og award sa Ata Negrito Tribe. Pero wa ko malimot nimo be. Ha? Madinong tanon. Alauna na. Alauna na. Alauna na. Wa goy anino nga ni Solpot dire. Wa ko malimot ana be. Ga-programa mi be. Usa ka huna-huna kung gigamit be. Ang usa na animo.
Ha? Ang usan aras una nimo ha? Narabas Biblia nga ginadili ang pagdumot. Mo gani katunga ra. Kamantay kami nga tanawas YouTube, YouTube og sa Facebook. Tanawa unsang kamot ako gi kwan. Di ba mo magprograma ta duha ka kamot yun? Oh. Usa ra ka kamot. Ay, mo gigamit og Usa ra aksyon. ron. Oh. Oh. Kay usa gi-reserve. Ha? Gi-reserve mga igala. Ha? Gi-reserve mga pinangantik paminaw. So, alauna na, amtay ko oras mga igala. Wala kay be nga nitong ha. Oh. So, kabalo na tao, kunsalan kami. Sumbunganan sa katawan. Isog isog gani ka, tanang puder, tanang panahon isog ka, di ba men? Oh. Kami dili mi isog mga igala. Pero imo po may aghaton, di po mi maaghat nimo. Sumbunganan sa katawan. Wala man may gipakaot sa mong ginikanan nga ulipunon mi nimo. Wala may gipadako sa mong ginikanan nga sayon-sayonon ra nimo kay wa gani ka kapakaon na mo bisag gamay rang biskwit. Anya inanaon mi nimo oh. Sumbunganan sa katawan. Los palos nimo. Sumbunganan sa katawan. Ang mga tawhana ba nga unya pariyon bitaw nimo adlo ka kay kabalo magag-unsay paingnan nimo mari ka. Sumbunganan sa katawan. Bag-o ra ba ni ko sapatos palo na ko nimo. Sumbunganan sa katawan. Atong oras mga igala, launa 22 na gid sa kahaponon, wa na gid kong oras. Ugma ato ang hangyoon ang mga pedicab drivers. Ay ra mo kabalaka kay kabalo naman ta nga naay mga naminong tagalaing lugar at taga aning mga manindong tanong tao. Tingog ra ta. Wala man taingon nga mangutana tag pangalan Vince. Ang ato lang ba ug unsay sitwasyon sa mga drivers nato. Mora ni ato ang tumong. Mo na ni makuag base sa ato nga mga opisyalis whether mo kinanglan ba siya nga mudungag bags madili Vince. Oh. Oh. Onya manghinaw ta nga makadungog po ta sa inyong opinion og mga adlaw. Diba, Ang ato lang i-promote ba ang gitawag nato nga transparency at the same time the principle of democracy ba. Oo. May katungod ta nga mo padayag sa atong opinion usag-usa. Wala ta gipakataos Pilipinas mga igala. Aron Ilungon nga ra. para nga dili ta patingugon. Gitagaan tagbabas Ginoo. Gitagaan tag kaugalingon atong pangunahuna. Para nga dili ta magunaw na ta para sa atong kaugalingon, dili ingong pasundon ta ug unahunag laing tawo. Wala ta og mamaon day na lupig pay robot na to ani bitch. Oh. Wala ta designs Ginoo mga igala. Nga paunton tag unahunag laing tawo. Dogdogon tag laing tawo. Gitagaan tag atong kaugalingon unahuna. Ug atong hinumduman mga igala. Wa ta gipakatawo mga igala. Gipakaon atong ginikanan. Aron hadlokon ta. Sumbunganan sa katawan. Wala ta na. Pwede lang mga asawa. Og asawa kurog ta. Pero dili man kay ang atong ginawa naman ang unahan man. Ang benepisyo nga madawat pinagis pagpaka mapailubon. Uy, kumos pagpailob. Kung gani. Kay daotan ang daota, daugon ang daotan pinaagis pagpaubos sa kaugalingon. Roma 21-22. Oh. Diba? Okay, gidaog ni Ginoong Hesus si Satanas. Pinaagis pagpaubos sa kaugalingon. Bitaw no. Nagpakatawas pasungan. Bitaw no. Gipakatawas sa usa ka panday. Oh. Sakto to no. Unya nagpalansang sa krus. Gibiay-biay, gilatos. Paita. Pailob. Pailob ra gid. Pailob. Pero sasawa ra. Kay imo general mga igala. Murag daog-daog na punta. General ba yo? mo ato pong counterpart si Satanas og doktrina. Naman tagingon gud mga igala. 50-50. Doktrina ng Satanas og si Ginoo combine. Nagiingon nga neutral. Oy,
Pero kuan wala gyud ka satanas. Wa gyud kay kuan Wala kay puder kasi wa kay luna sa mo ang kasing-kasing. Oh. Kini nga mo ang gisubay kuan ra gihapon ni Ginoong Hesus. Kabantay ka ni Ginoong Hesus. Nasuko siya nga panahon na itong adlaw papahulay nga Bitaw. gitindahan ang kuan. Imo Iya giyabon ning mga kuan tinda. Oh. Dito, Una, no? pasalamat mo wa gani giyabong Carlo. So nanay Jesus mo diri. Na may mangyabor yan sa Masuko mo pag Ginoo. Bitaw no masuko. Masuko po doy ay sige Bitaw, ng no? Hesus. Oh. Bitaw no? Nadis Bible Nas nga Bible. kuwan. Nga Basta kay narakas kamaturan nga nasuko ka. Oo. Wala na siya ingon nga kasuko apan ayaw pagpakasala. Di ba suko ka pero wala man mo siya unsa. Bitaw. Sila masuko ipapatay man ta. Pero kita mataas atong tingog mga pero wa kita gusto ra kitang mabuhi sila kay Oo. gusto Dili, nato mapatay. nga sila Oo. maghinulsol ra sila aron Oo. makita ta dito sa langit pero ipasalig ra namo nga ayaw gyud mo paniltil dito sa mga bulawan sa langit. Pero naman tas Biblia bin nga ang pagbalag sa Ginoo sama sa kawatan. Mm. Na nagikawatan sukad sa una pa dahil. Nagi kawatan. Oh. So mga kuan ni, mga gipangsundan nila ni Omega. Oh, mga iyahag ka kuan rin. Kaninunuan. Napamana. Kanununuan. Napamana na yung Omega. Tapos kuan, kadaw ni daog ba sa kuan? Ay, bataon sa nato mga mensahe. Sige. Para sa Tubag Wins ba before ta mo end sa ato ang programa mga gala. Ikaw sa text line, ako sa live. Sige, kay before ta mo end alauna 20 City nataas mo to ang programa. Dito, no? Oo. So, ito sang i-recognize sa ato ng mga live viewers, kinarabay ng answer res o boss, pero katapusan kaniya dito kung Ivan Kulan-Kulan. May pagpaminaw. Di lang ako basa ng content ha, para maapod ta mo ta nagbasa. Bromo Rodoblega. Kuha naman ako mata. Oy, gulang naman dahil ko. Blurred na. Kay-glass naman na kay ko, ano. Dubli ng panan. Dubli ng pananaw mga Basi gala. dili mo na sa kagutom. Ha? Dili mo na kagutom. Aga diet ra ba yung ko? Basi gutom na ne. Nigamay ba ko kay no? Tiyan ako nagamay Bitaw na. ni gamay mong batiis. Didak kong ulo. Wala ko kaon o kanon mga gala 2 weeks na. Kung gani, ano, di tanaw, di gamay yung Di gamay batiis. batis. Sige na, aray na ta kayapit na mahuman atong oras. Gisler Mirapuentes ni Angie Amahit Abrasado. Happy listening. I love you so much your shirt. Sige. Atagan diha parang maka-avail po kani. Shirlene Villamor. Kanunay minaminaw sa repent. Thank you. Si Tuto Gadahunog Taraanon at Karon sa Barangay Tara. Wow. More power. Salamat to. Wow. Ni Giselle Ampier Morales watching in Cebu. Ni Jern sa Bulungaita and ni JNJN Kadusali, happy listening. Jacqueline Kadayday Babor, panyabunan siya. And ni Rudjilin Ganyolon, happy listening, watching from Bae City. And ni Kayan Visitasyon, happy listening. And also ni Hansky Hongkway. Shout out niya iyahang Mama Madar. Uy, Hansky, no? Happy listening. Nanay yes. Madar and Nong Floro, happy listening diha sa may Bagtik. Ni Elmi Joy Abilia, happy listening diha sa may Banban. And ni Elgin Pino Birunyo, happy listening. And also ni Raymart de Los Santos, Tatsuki Tives, relax lang. Relax lang kuno ka car kina ganyan taas imong tingog. Sinsya no, sinsya kayo mga kaigsunan. Ni Jeremy Campos Birunyo, happy listening. And also ni Charles Kayan Ichabea Montifalcon. Ni John Joseph Jaime, ni Chirime Cordova Balansag. And ni Sadrico Ilya, happy listening. Ni Gisrel Kawas Kadayuna, happy listening. Ni Jerry Mingito, Princess Elia Ignacio. Ni J.An. Mingito de la Cruz. And also ni Kamingawan, and ni Gisler Mirapuentes, and ni Flor de Lisa Pereda, and Hongkway Floradel, t-shirt try ako mga DJ.
Giovanni Valdez Zamora, Chingo de Jesus. Dagan pa kayo. Sama Sige. ni. So, arita sa Ugma mga na lang mensahe. siguro ni ugma. ko na. Oo. Tiwason na nato So, ni salamat Ugma. kayo no, sa Wa itong mga pagkatunga. texter. Next, Sige, Kumadlawat sige. ang kanan. Wa pagkatunga mga higala. 100 ka pinato ang comments mga pinanganting paminaw. Mm. Dagan no. Sir, gikan sa 68 butangan og tubig. Sir, mo piyong. Tubag diri bason ang sibuyas. Magbutang og asin, tubangan mintras gahiwa sa tubangan og mintras maghiwa. Sulay ka nagbutag asin win sa tubangan mintras maghiwa. Butag asin. Distansya ra ang mata, sir. Bisag magdistansya ka. Oh, moabot. Muha- Moabot. Kasulay na biyata na hiwa ka. Distansya kaya mga Oo, higala. oo. Muna kagako. Muhalang ragod gyapon ang mata. Pikaso ng sibuyas then ipakulob maghiwa sa kutsilyo. Ikulob magin ang maghiwa og sibuyas. Salamat no. Sir, magkatawa or magisi. Napo diri oh. Ha? Magbanga nga ang baba. Napadre dili hugasan. Samot siya nga mo halang ang mata. Sir Hector ko, happy listening. May na po siya karon Carlo. Sir, maghiwa og sibuyas, mag-alid or magtapad og asin para di muhalang ang mata. Napoy ko dire Carlo, butangan og tubig. Butangan og tubig. So, ato ni masubay ron mga subayan igala nato na, ang answer gid ha. Sir, dili nimo unahon og hiwa ang punuan sa sibuyas. Sa may unang hiwa di diktag tunga no? Diktag tunga. Muhalang ragod halang gyapon. gyapon. Napo dire kuluman og tubig ang sibuyas. So, dili magbutang og asin sa tapad kung maghiwa og sibuyas, bombay. So, daghan king answer diri mga igala meaning daghan gid kayong manugluto diri mga No. igala. Napo dire pamaagi og maghiwa og sibuyas nga dili maghalang DJ kay magwear og face shield. Mag-facial. Gusto mo ni Noon? protocol? Noon kwan pod ani Posible pod. okay mo siya. Dili kalusot. Pero kana ba siya nga naandan na gid ba og technique niya? Para nga Wala siya kuan kanang mo guard sa mata. Kanang naara sa ubos nga siya kuan. diskarte. Diskarte. Nga usa ka butang nga mosuyop. Tanang manugluto suito ani mga pinangantig paminaw. So the answer gid mga pinangantig paminaw. Daghan kay mga answer din no, dili lang to mabasa ang tanan, pero sa first lang Ato nga lang maka-answer. i-trace niya. Kisay pinato na. Ato lang i-announce by tomorrow ang nakadaog mga pinangantig paminaw. Pero as you can see sa ilaha nga mga answer, daghan kayo ang naka-answer sa insakto gid wing. Ang answer mga pinangantig paminaw is suluman nimo siya og tubig. Okay, ang purpose ana katong naiya nga mangsidlip by the time mo makaviran siya sa tubig ani bin sa isang gagmer kay siya nga mga particles sa tubig makabiran siya. So luman siya og tubig mga pinangantig paminaw. Dili Dato po siya sa tubig mag-slice. Dili ra. Dili holom ni mo ra po siyang hawason. Hawason dayon Waon slice niya on. siya. Sir tuglo ni mo na sa pilar. Ha? Sir tuglo ni mo na sa pilar. Si Mylene. Maylin. Si Mylene mga igala taga Kansaling. Si Anita okay. Just close your eyes. Yeah. Ipiyom ra kunong mata. Nakog maapilog slice nimong kamot. Di po ka-concentrate. Pinsag mo piyong ka, muhalang yapon Walang siya. gapon. So, luman siyang tubig mga igala. Dapo do, hugasan sa bago magkihad. Pwede po, no? Hugasan. Mo, part na siya Part yapon. na Hugasan siya. siya. Sige, ato rin i-trace rin na kay na nalaktod-laktod na ako kay giskip na ako tong greetings ni direct ko dire sa mga tubag. So, by tomorrow mga igala, ito inunsyo o kinsay ang nagmadaugon no, sa ato ang trivia of the week o question of the week mga pinangantig paminaw. Madaog siya og t-shirt na RFM t-shirt mga pinangantig paminaw. Like sa ato ang gi-support karon Da, RFM. Salamat tayo no RFM sa Cancer Burley sa aning nga t-shirt. Ato nga pagpasalamat sa mga sponsors na itong programa mga igala, ang Ruiz Glass and Aluminum Supply para sa inyong mga glass, sliding windows, sliding doors, roll-up doors, uguban pa mga pinangantig paminaw. Ruiz Print Shop para sa inyong tarpaulin printing, photo developing, photocopy, RISO, document printing, sticker, Rush ID, available mga igala sa Ruiz Print Shop. Ruiz Copra, kapamalit o Copra sa Ruiz Copra Bike Station, Ruiz Color Roofing,
para sa inyong mga atok mga higala, bisita mo sa Ruiz Color Roofing. Ruiz Enterprises para sa inyong mga tiles, hardware, and customized construction materials, bisita mo sa Ruiz Enterprises. And ato ang programa gitod kaninyo sa GGS Marketing and General Merchandise, Jeras Groceries, Cartes Gas Station, Petron Gas Station, CG Mart, Croxy Store, Hanis Groceries, Aris Pharmacy, Andros Diner, Easy Water Filling Station, June Tandok, makita lang diri sa may Poblasyon Mabini at bang sa may Catholic Church. O nga nga programa mga higala, giatod kaninyo sa Christine Rice Beauty Salon. Beauty to the max at very affordable price. Beautiful na, barato pa. Bisita ng mga higala sa Christine Rice Beauty Salon. And before reach no, ato ang timbaya mga higala no, sila ni Ma Monena and Hobintino Sadjo sa may Namunbon. And happy 16th birthday ni Marjorie Abrasaldo sa may Dagbasan. Day Marge, happy birthday. Okay na? Then, sige, go ahead. Sige, ikaw sa. Okay, go ahead, Vince. Okay na. And Christine Rice Beauty Salon may higala no, para sa inyo nga mga pedicure, manicure, alot foot spa, nail art, hair coloring, rebonding, hair mask, hair spa. Padayon ato ang rebonding promo din na sa kantidad nga 699 pesos, rebonding with cellophane for only 999 pesos, and rebonding with keratin for only 1,499 pesos. Bisita lang may gala diha sa may Christine Rice Beauty Salon. And Bryce Chicken House para sa inyo nga mga dressed chicken, chicken articles, frozen products like hot dogs, kikiam, fishball nuggets, Orlean, longganisa, chicken ham, chicken loaf, chicken longganisa, grocery and sari-sari items, mga bugas, no, klase-klase nga mga herbal products mga igala. Bisita lang mga igala diha sa may Bryce Chicken House. Klase natay plus up juice din ha. Niadtong adunay sakit nga cancer, goiter, mayuma, asthma, arthritis, diabetes, buccal problem, prostate problem, high cholesterol, Alzheimer's, thyroid, liver, kidney, colon, heart, ovarian problems, poor memory, stroke, constipation, UTI, weak body anemia, back pain, lupus, dengue, hepatitis, HIV or AIDS, arthritis, hypertension, psoriasis, ug uban pa nga mga degenerative diseases. I-plus up juice lang ka na mga gala kay very, very effective yun. Naganat ko'y testimony dari Carlo. Pwede na ko ma-play ka dali, Carl. Para nga ato ang ma-share sa mga katauhan. So, ano yung mga igala no? Ang testimony sa plus up juice ato ang paminawon. Taga-bato ba? Iyon sa mo to? Kuan, bayaw. Bayaw. Oo. Ya, giyon sa man tong plus up juice. Unsa di yang gibati di? Ga kuan to siya kanang san ga Duy. Ako sa tagtangan kadli Carl ha. Kindi gid ah. Paninda gid ah. Manin ligya kita ni mga igala kay watay palit bugas. ga kuan ba gasakit ihang tiyan unya muto nga nang pag inom niya ito ga kuan na siya nang ga pag kuan niya nang gawas ang mga itom-itom. Pila na to siya ka kuan nga gaantos nga dili siya kalibang. Masimana na. Simana na sila kalibang. Ding gidala siya. Gidala siya provincial mo tong pag human ito pag manggawas sa itom-itom. Gipainom no. Gipaitom sa dos. Oo, alas 2 na jud to niya. Pagkagabiin, gipalingkod sa akong manghot, mo to nga pagkatulog ka adlaw gawas jud sila Sa ospital. Pero nakalibang siya pagkalasiti nas gabi. Oo, mo na tilas niyang pagkalibang nga ng gawas ang mga itom sa iyang lawas. Niya nakagawa siya. Hanto duwa na kagawa na des ila ha. Dahil katong ingon imong imong anak pod. Ang sama imong anak. Na hilana to gasuka kalibang. Dayon gipainom ra po nimo. Painom na ko plus up juice mo to nga. Salamat jud ko sa Ginoo nga na muro ito'y nakahuwas sa iya ha. Ang plus up juice. Kisa nga lang sa imong anak. Si James. Alaw-alaw. Dayon katong imong bayaw nimo to. Unsa ngalan nato? Kung taga Bato? Si Rochi. Alaw-alaw. Rochi sa to Baldo. Sa ako man to nang sa to apelyido nalimot ko siya ng apelyido. Abril yang bana apelyido. Ayan na inom duman yang bana Abril. Nya ikaw ngalan nimo. Kadlok siya. Saya pangalan. So pero gwapo taon sa pag inom ang Plaza Wins. Kuan siya og pusampol ka ng lala na gyud nga sakit every 2 hours tagduha ka kutsara. Pero normal lang. No? Oo, naapoy 3 times a day lang nimo og pang vitamins 1 kausa lang sa kadlaw.
And ato pa panawagan no ni Romulo Perater Omanda, imuha nga police clearance sir na diri sa ato ang stasyonan. So salamat ni Ma'am Ginesca Cabunalis sa may barangay na Pasuan pag turnover sa mao nga police clearance. Sir Romulo Perater Omanda, bisita lang diri sa atong stasyonan. Sa ngalan sa atong station CEO Sir Berly Ruiz, atong station manager Ma'am Linda, atong assistant station manager Sir J. Franz, atong mga Ruiz Brothers, DJs and staff, sa atong mga pinangantig paminaw kini si Carlo. Okay, di mo kalimot mga galano, Berks Panyawan Herbal Oil and Berks Charcoal Paste no para sa inyo nga mga haplas, Berks Panyawan Herbal Oil and para sa mga bugon-bugon, cyst, goiter, bunol, piang, labad sa ulo, dysmenorrhea, bahok nga kinatawo sa kababayi, mga mayuma, arthritis, or rheuma, katul-katul, kagidbuni, karapata, pangagod, sakit sa ngipon, hubag, bugas-bugas, blackheads and whiteheads, oily face, pahamis na nung lusay piang, Berks Charcoal Paste mga igala. Mga igala, kini si Vince and this is Power 102.1 DYRY RFM, basta RFM, ayos, maing hapon ka natong tanan. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water and I think of all the things what you're doing, and in my head I paint a picture. 'Cause since I come home, well my body's been a mess, and I miss your tender head.